nakasala. Sa buhat kita mamataro, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang makaluwas. Walay hinunggan ng kanang kahimuan, kung dilita mo sali sa kahitasan. Kawang lang ang kanay, kung hilang sa liti ang gamhanan, ganagog na sa tibubog na kalimutan. Siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang layong imayaw, pagsayaw, pagdapat sa iyong gamot. Sulit ako sa langit, umiyaw sa walay kaulaw, puso kauban ni Kristo. Sulit awiti ang hari kasabi, siya musukin mo sa hinabuhi mo. Sulit ako sa langit, sulit ako sa para sa balaan nga kasulatan, walay isa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magkaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dilita mo sali sa kahitasan. Kawang lang ang tanan, kung hilang sa lili ang kamhanan, nanagog na sa tibubog na kalimutan. Siya ang Diyos sa balaan. Ako siyang layong imayaw, huwag sa pagsayaw, pagdapat sa iyong gamot. Sulit ako sa langit, umiyaw sa walay kaulaw, puso kauban ni Kristo. Sulit awiti ang hari kasabi, na siya musukin Kristo sa kinabuhi mo. Sulit ako sa ato siyang daigod imayaw, uban sa pagsayaw, pagdapat sa imong gamot. Ngato sa langit, umiyaw sa walay kaulaw, tukso kauban ni Kristo. Awiti ang hari kasabi, na siya musukin Kristo sa kinabuhi mo. Sulit ako sa langit, sulit ako sa dadaan ko sa simbaan, tuas langit. Ang Shine FM, kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya
Dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kiniusab nga istasyon mao ang tubag sa atong espiritualong panginahanglan. Dinhi lamang nato madukan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tinuod ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghandod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balahan kasulatan. Nang butang may katapusan, bayong buntag sa tanang igsoon. Maguban-uban sa taga maguban-uban sa taga dinhi sa ato nga buluhaton alang sa paton sa mensahe sa Ginoo. Adlaw karon nga Martes pizza 5 igsoon. Ini nga bulan sa Marso. Grabe ka paspas ang bulan. Grabe ka kusog ang oras, adlaw, bulan, igsoon. Humani nga bulan sa Marso, siyam na lamang kabulan ang 2024. Papasalamatan ang Ginoo, bisan pa man sa ato mga blato din sa kabukiran. Ano na yung mga pagkulian, kami na sa ako kuryente, ikan ngayon sa Bernis. Kahapon lamang nabalik tingali na ato sa mga alas 10 or alas 11 sa buntag igsoon kaya mao'y paguli na ko mo sa pagbalik sa kuryente igsoon. O niya pilapod ka gabi ko nga wala dirito ako sa gihunan o kay nikoyo ko sa ako nga igsoon sa maong adapin sa plagatasanon. Aron sa mga bulahaton usab alang sa himaya sa Ginoo. Pasalamatan ang Ginoo sa mga panahon na ato usab nga nahibalag ang mga katawhan sa dapit sa gihunan o mga kapastoran gikan sa plagatasanon o sa pagkulinaw igsoon. Nangagtanan nga napakita po sa kalibutan ang nanang kahimtang sitwasyon alay na ito na pasalamatan ang Ginoo ni Inigtan. Tungkol kay agtanan igsoon mga panghitabo adunay rason o katuyuan kanong nahitabo na sa tao. Mga baguban-uban na sabta sa mga programa sa kahanginan sa FM radio sa Luzon, Visayas at Mindanao. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi pa Maricel Hendrickson from Sweden. Video gabi nagkaroon niya sa laing mga nasod sa Sweden. Nakaroon sa mga alas 10 or alas 11 sa paggabi. May gabi ikan din yung tanan niya. Good evening to all of you. Sa kape sa Sweden. Dami na sa imuhan at tibok panimalaya. O sa imuhan husband o sa imuhan inuhang mga anak o mga kaparintihan o mga kauban. May buntag ka ninyong tanan niya o mayong gabi usab o mayong kadlawon sa Pilipinas. Natong oras karon alas 3 pa man.
alas 3:54 sa Although kagabi mga kaigsunan video ano naman ko yung fiesta diri sa ato nga area at bang lang yun igsuon lumog lang yun kayo ang nabubo sa mga music. Although mga kaigsunan tungkol sa kalapoy sa ato nga biyahe gikan kayo hapon at lawa nauli ko diri na abot ko igsuon mga alas 11 tingali ko Salamat sa Ginoo, dunay mensahe si Ma'am Maricel Hendrickson. Ay pastor, maayong kadlaw diha o sa tanan nga mga viewer 9 AM diri. Pastor na ako work sa work. Reply lang ko. Pastor Umma, salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa mga mensahe Ma'am Maricel Hendrickson from Sweden. Ang bingan mo sa Ginoo sa mga pagpanagbaho diha. O ang Ginoo magamping sa mga kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe Ma'am Maricel Hendrickson from Sweden. O sa tanan ninyo mga kibuhaton. Dalayon ang Ginoo sa may katapusan o sa tanan karon nga naka-open usab sa mga FM radio dinhi sa kabukiran kay naminaw na karon sa ato nga programa ang imong pulong bilang parangan sa mga tilo kahayag sa kumalakianan. Makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105 sa isabang nga programa ni Pastor Gideon, ang pulong mo kinabuhi ko. Makita ka na sa Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang kundi mabuhi ang tao sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios nga mao ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naka-apply na sa inyong mga FM radio. Maayong buntag tingali pila gyud kagabi o pila ka adlaw nga way tingog-tingog patod basta kasi wa way tingog-tingog. Kung kay ang ato nga Kay Kristo nga mauri tatiya tabibulong tungod kay ang ato nga Roy Direso ang sikat na magunay sa Bernis. Na-brown out mga kaigsunan na niya pagkasabado doon naman ko ay klase o niya na timing mansang nga doon ay programa ang ROTC. Magani ko pati ka-response sa mga estudyante nga kung klase bataron sir kina may activities niya exempted man sila na pag-abot na ko dito nawa kung di mo klase so kaya alang-alang atong klasihan wa may mga estudyante o niya talagsa-langsa o nang ako lang silang katagan konsiderasyon kaya mga ko ilaan na instruction mag-donate silang mga dugo igsuon nga pagka-alas 2 alauna tingali ito igsuon mga po si Pastor Gideon pamayo sa pagkadyo niya sa eskwelahan kaya mga alas 3:30 kapit biyahe sila makoy plano igsuon nga mo kuya punta sa ilahang nga biyahe kung kay alas 6 pa man ang ako out atong Sabado mga kaigsunan kaya before ang alas 4 meeting siya nga magpapuyo sa naimon sa Yolda tungod kaya doon na po ikitawag ko nakakulian dito sa physical nga bahin kung nga yung other time lagi po mga kaigsunan dikta lang po kao mao nga doon ang pigatuyuan ang Ginoo nga nakapuyo ko sa iyang biyahe tayo sa Biolnan City kaya doon na po tayo mga hatol usap sa mga nga dapit igsoon na pagpasalamatan ng Ginoo nining tanan bisan pa man sa kahitang ng sitwasyon wala tayo mga lakaw mga kaigsuonan hindi kita magdahumba na maabot ta sa maong lugar hindi na to dahas buuhan nga nanang adlaw maabot ta sa laing dapit igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw sa Shiny Wave iyan sa mga Ginoo nga ubos ka higala, ubos ka sulugon, ubos
Tapos na alagad si Ginoo magpaapit sa mensahe sa Ginoo sa katapusan na nato karon. Dalay ko ng Ginoo sa way katapuson. Welcome ang tanan mga igsoon sa tanan nga mga FM radio sa tanan karon nga video sa Facebook Live. Luzon, Visayas and Mindanao even sa laing mga nasod. Sa ngalan sa libing hatanggon nga Dios o sa tibok pwersa sa kalangitan. Sa ngalan sa atong general sa atong station manager Reverend Gideon Cadlayo. Sa ngalan sa atong general station manager na si Reverend Kim Ryan Makasaon. Yan ang sa pamilya mo sa nalagad. Magpapaambit sa mensahe sa Ginoo pinagi sa balang kasulatan. Pastor Safri Candelario, ikan kayo na nukadini sa sitio Balok, Santo Niño, Tanhay City, Negros, Areta. Mag-ampo ta mga kaigsunan at ang kinihanigan yes mga pag-ampo o niya. Maminaw kita sa mensahe Ginoo, hindi nga matahong labing kamahanan o mahigog maon ka nga Diyos. Salamat o Diyos sa iyong pag-iguban. Salamat o Diyos sa imong pagproteksyon o pagbantay. Salamat o Diyos sa imong pag-amuma sa matagusan na mong kinabuhi. Even o Diyos sa tanan na mong mga anak, sa tulo na mong mga anak, sa pag-ugangan. O salamat o Diyos, ining mao nga dapit, na even man, tanan nga panahon o higayon, na maglanog-lanog ang FM radio nila mga dapit. Tungkol kay doon na po yung mga kakulian pinaagi sa interruption sa mga kurente. Apan salamat o Diyos, padayon kami nga bugakos nga naktanin mo tungkol kay ang among paglaom na lang Diyos yung mga kamo. O ikaw o Diyos, pamuhat lakaw sa tanan nining mao nga dapit. Sa tanan karon nga naminaw, sa tanan karon nga naka-open na silang FM radio, ikaw mga panalangin kanila. Even sa tanan na mo mga kaigsunan din sa Balok, lapit sa Pilipigan, hindi by Pastora April may agabturan. O sa tanan mo kaigsunan sa mga kadapit nga kanunay kayo, nga nagapagamit sa mga buluhatong alam sa mga kamayaan. Even sa tanan karon nga nagwas sa Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao. Even sa laing mga nasod, Ama. Kung sa may ilang mga problema, kung sa may mga pagsulay, mga balatian, sa paman ako mga pag-ampun sa mga pabigas kinabuhi karon nga nakasaba ko Cavite City nga nagpalayo ng ilang training sa uwan ini maong adlaw. Doon naman sa ibati siya physical kabahin pinagi sa mga upusikon. Ako kinikingin lang pinagi sa ngalan ni Kristo nga Nazareno. Nga mahilis, mawala ang upusikon nga dili kini makadisturbo sa pagpadayon sa ilang mga training sa mga buwa. Panalipti, proteksyon ni ang ilang kinabuhi, ang bigi kanunay ang ilang kinabuhi amahan. Kuhan siya mga kabanan, tungkol kay pila na lang man sa kaadlaw sila makabiyahe paingon sa Saudi Arabia. Even sa ilang matag-usap ang mga pamilya na bilin, nga dunay kalikuan kadasi. Magpabilin nga dunay paglaom ikan kaniko amahan. Tapos sa tanan, salamat o Diyos sa imong pag-sustain silang kinabuhi. Salamat o Diyos sa kaalam ay balo kanunay nga imong ibubo kanila amahan. Isa pa man sa tanan karon nga naminaw sa Saint 95 sa tanan nga mga FM radio naka-open na karon kung sa may ilang mga problema sa ilang pamilya. Kung ano naman sila yung mga balatian, ano naman sila yung mga pagsulay, mga kawalaton, mga kaluyahon, isa pa man mga balatian pinagi sa pisikal na bahin, mga uposipon lang ng kaso laban sa on, bisa pa man arthritis reuma, bisa pa man sa mga kwento toxic, bisa pa man sa mga ulcer, bisa pa man sa mga cancer, kung sa pangmata sa tanan ng mga balatian, mga buyak-buyak sa mga inganto, mga daot, mga balang, ako kinigikan sila in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. By the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat o Diyos sa kumplito ng kayon, kumplito ng katauhan, kumplito ng kausapan pinagi sa balang kasulatan.
samtang kami maraton sa mga pulong mga mensahe ko. Mabuti kini, mangitag dampit mo na sa mata ko sa namo mga kinabuhi o magahatod kini dugang pangkalikuan kadasi diya sa pangalaga ng mga bisan pa man sa mga station manager Pastor Gideon Canilario, Pastor Rarasi o sa ilahang adwa ka mga anak. Salamat o Diyos sa mga katuligan ng imong ihatag kaniya. Naging kahapong adlaw o Diyos, imo na sab siya ka ihatagan og laing hukman sa kinabuhi ibig ining mga adlaw. O naglakang na usab siya laing mga tuig siya kinabuhi. Buwas ko niya ang panimala. Isa pa man sa tanan niya mga palikaw, tanan niya mga pagkuhi. Isa pa man sa FM radio, na ipon ka sa mga madapit ang ikaw o Diyos mag-supply, ikaw magtagpo, ikaw magkakumplito sa mga kahimanan. O salamat o Diyos, isa pa man sa mga general station manager na si Reverend Kim Ryan Makasaw. Ikaw sa mga panalangin kanina. Basti mo niyang panimalay, isa pa man sa tanan nga mga FM radio na kanunay naglaro-laro sa mga madapit sa Corona. Isa pa man sa tanan nga mga DJ sa Saint FM, Lord Jesus. Salamat o Diyos, sa wisdom, nalit sa Diyos ang manatag kanila Ama. Labaw sa tanan na mo mga ibuhat mo. Alam sa paghimaya ka ng kanimo Ama. Labaw sa tanan hindi mga dadapit. Salamat o Diyos sa tanan mga trabaho ngayon mga ipiyal ka na mong amahan. Na kinigtanan o Diyos, amo kining mapuklay, amo kining mapuman, amo kining mabuhat uban ang imong tabang. Tungkol kay wakil kami ang mahimay, muli ka sa mga ginagawa. Dumong o himaya, na naglalagay kanimo ang tanan amahan. Ibig sa tanan karon nga mga anaas mga patungdanan, ikan sa presidente, sa mga senador, sa mga gobernador, sa mga mayor, mga congressman, sa mga konsyalis, o sa tanan nga mga barangay captain sa nakalaylaing mga barangay. Salamat o Diyos sa iyong pakikuban sa matapusan. Naon ta o Diyos, ang matapusan na mo ka mga obligasyon. Amo kining maobliga, inaagi sa imong tabang. Salamat o Diyos kay kanunay kang magapamuhat ang matapusan ka mga kinabuhi. Ibig sa tanan nga mo mag-iksyonan ining mga napit. Dini sa balot o Diyos. O sa tanan nga mga kaisyonan natin sa Pilipinas, Lord Jesus. Salamat o Diyos, dinikat ng David sa kapuntagon. Ang bumog o kahimayaan, nga nahananggit ka mo ang tanan. Kanagin sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Once again, magkaisuna sa tanan karon nga nagawas na karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ilabi na ni Sir Nami, Sister Ma'am Sir Nami, Villas P. Sotomayor, maayong buntagan yung tanan niya sa Bantolinaw sa mga Sotomayor. Maayong buntag ni Pastor Diomar o sa tanan nga mga alaga diha sa dapit sa Plagatasan o sa dapit sa Bantolinaw. Although mga kaigsunan diha sa dapit sa area ni Pastor Alwin, nining mga bulana magtukod daw sa Bog FM Radio. Muna nga salamat sa Ginoo sa inyo ang pag-welcome sa mga presensya dapit diha sa Plagatasanon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga alagad. Ako ang yanggaan diha kaluha ang mga kaigsunan si Pastor Billy o si Pastor Sanil. O sa tanan nga mga kaigsunan diha si Konsyal. Mayong buntag kaning tanan diha sa dapit sa Gihorman. Nasalamat sa Ginoo bisan pa man sa inyo nga invitation karong 30. O salamat sa Ginoo sa mga panahon usab dahil niyo ang igahin. Niini ka dapit labi na sa Thanksgiving usab sa Mayo. Mo usab nga giimbitar. O salamat sa Ginoo nga radio usab ang inyo nga presensya sa pagbisita usab sa pagtambong sa mao nga Thanksgiving o malabot ka Mayo sa labaw sa tanan nga mga music team na diya sa Gihorman City. Salamat sa Ginoo atong paminaw ng mensahe sa
sa Ginoo bisan pa man sa pagwas nimo Ma'am Nates James. Mayong buntag kanyang tanan diha. Kung nasa mo nag-watch karon sa Facebook Live, pwede mo maka-comments, pwede mo maka-mensahe sa ato na programa. Ari kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo sa mga Santiago Igsoon. Dire magyabot tas kapitulo 1 bersikulo 19 ngadto sa 29. Naghisgot kini mga igsoon pagpamati o pagtuo igsoon. Mao ni mga igsoon pagpamati o pagbuhat. Ang usa ka tawo igsoon iginahanglan gyud ang doon kay insaktong pamati. Kana pagpangdungog ba? Kay usahay mga mangut igsoon nga kung sayop ang imuhang pagpamati sa imong dalunggan, posibilidad ang imong pagbuhat dili insakto. Kana dili husto ba? Kay nasayop ka sa imong pangdungog. Mao man gani kung ang tao masayop og pangdungog, kung doon na sa ipabuhat, dili mainsakto kay ngano man moingon man nga lain man tong akong nadungog. Lain man tong akong nabati, dili man mao. Una nga importante bining ato ang dalunggan. Usahay igsoon. Imbis ang ato nga padungog ang nindot nga pulong. Mabali man mga igsoon. Ato man mabati ang dili nindot nga mga pulong. Kay duha ra man kun tinuod ang pulong nga madungog. Maayo o dili maayo. Pero dili na siya gipasabot. Nga maminaw kas dili maayo, maminaw usab kas dili maayo mga pulong. Mura na siya o sa harap ba? Siniguro ba? Mao nga wa kay insaktong direction. Dapat mo pili ka anang usa sa duha ka mga sitwasyon. Dili pwede magkaigsunan kay usahay mangun ang tao kanang bitang gitawag og sigurista ba. Anaw ra gud hitabo dito sa mga katawhan sa Ehipto. Nga tungod sa ilang pagkasigurista, isang doon na pagyoy balaod o mga gitugon ang Diyos ka Moises. Nandiguro ra gyapon ang mga tao labi na sa ilang pagkaon. Kung sa may nahitabo nila, di wala na hinuon sila paulan ng pagkaon. Unang ang tao, kung kanunay lang yun siya mabalaka, labi na sa pagkaon, kung sa ipagkaon ang atong lawas, na madugtara, makalimot sa pagkamaayos Ginoo. Labi na o maminaw o dili maayong pulong sa palibot. Nga maupoy sundon, maupoy paminawon, bisag wala sa Biblia. Mao nga masipyat yun ang tao. Kaya mas nindot bang paminawon sa kalibutan ang kalibutanong paminawon igsoon kay daghan kay mga pasakay ni. Daghan kay mga pabulak-bulak aron madanig yun ka. O niya kung ari na gani sa balaang kasulatan maoy itugan. Masilo, masakit, maguol kay naigo lagi. Nga ang giwali sa mga alagad sa Ginoo dili man ang kaayuhan sa mga alagad sa Ginoo nga nagwali. Kaayuhan man na sa namati ni atong wala nakapamati sa minsay sa Ginoo, di ba? Daghan kay mga tao sa kalibutan nga wa pagyud makabasa sa balaang kasulatan. Ano man? Di man sablayhan nga mawasa. Di man sablayhan nga mosakripisyo sa pagbasa. Kay diha sa pagbasa igsoon, diha ka makatugan, diha ka makahibalo. Kung unsay nasulat sa usa ka libro, mao man gani magkaigsunan sa gitawag sa in English, do not judge the book by its cover. Ang matag libro mga kaigsunan nga imong makita, ayaw basihi
ayaw basiha pinaagi sa iyang kabir nga permiro. Kay ang mentalidad sa kalibutan igsoon ang milantawan sa tao, ang iyang magitsura, ang iyang magpanggawas, ang iyang postura. Natawon gani sa tao, labi na sa mga tao nga dali dayon manghugok, moingon man ka. Mo nang tawhana, mo nang itsura. Ako kang ba? Una nga usahay may igsoon makakita nato ang mga tao, mga kaigsunan nga sa personal medyo ma-action silang kugang makuratan ba mga kaigsunan kay makaingon man mauna siya siging yaw-yaw diya sa FM radio. Di ba? Kanang pangutanaha igsoon duha na opsyon, either nakayubi or nakadaig. Mao naman na mao nga ikaw ug ako duha lang kapulong sa tao, magpili ka maayo o dili maayo. Mao nga kining atong basahon dinhi sa Santiago igsoon, naghisgot ni og kasuko. Ato ni siya nga padak-an kini nga bersikulo ha, kining naghisgot og kaning tawo masuk-anon ba mao nay lisod. Ato ning basahon igsoon, mahinungdan gani giginahanglan ang atong pagpaminaw sa mga pulong nindot ni igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon Ma'am Norberta Yotradse from Bulod, Bindoy, Negros Oriental. Una nakita mi sa imong igsoon si Pastor John Yo sa iyang tindahan nga bitbikadiot. Niya ako may ka-drive sa XL ni Pastor Gideon gikan sa Gihol nga nagpuli-puli ni pag-abot sa Bindoy, gikan sa Bindoy siya na sa nagdala sa iyang sakyanan. Pero makapahaway usab siya, pero gikan sa bukid siya mo'y kadala igsoon gikan gayon sa Plagatasano abot sa Gihol nga. Tungod kay plano niya ato sa Pikas agi. Kanya ako lang siyang gibang desisyon, gawa man po kahibalo sa Pikas nga ay agi igsoon o diristampi dool ba. Kaya ingon siyang ari na lamang ko diristampi agi. Wala ako siyang gingnan ako na ko'y dala pastor aron makapahaway ka. Unang pag-abot sa Bindoy ni hapit mi ni Pastor John Yo. Wala nakita mi mga kaigsuonan Ma'am Norberta Yotradse. Ano na minsahe si Ma'am Norberta Yotradse? Good morning Pastor o sa tanan nga naka-open na sa ilahang mga radio. Dalaygon ang Dios sa makanunayon nga pag-uban kanato. Wow, tugan bida glory sa. Salamat sa Ginoo nimo my friend Hans Yumay from Sweden, from Brazil. Place this and wonder watching directly from Brazil. Glory to God. Wow. How are you, my friend? God always be with you, especially in your life. So on, we meet here in Philippines. Although mga kaigsuonan si Brother Hans Somay, pwede ni siyang makaintindi ng Tagalog. Magandang umaga po sa Brazil, or good evening there in Brazil. Salamat sa Ginoo, maraming salamat po sa buhay mo, Sir Somay. Hans, o siya na siya ka chief cook sa Brazil, igsoon nga ato nga nahimaman pinagi sa ato nga communication, pinagi sa life mga kaigsoon. Una nga salamat sa Ginoo, even doon na tayo mga katawhan nga from Israel. Doon na pa tayo ning kontak na ko maigsoon ang usa ka doctor of surgeon nga wala siya sa Maynila igsoon. Although niining panahon karon, ako lang yun nga i-challenge sa matang usa, dili mangod ka basta-basta mo communicate o nagkalaing-laing mga tao sa tibok kalibutan,
kay sikat sa una igsoon, naghan ko kayong mga tao and Bisaya igsoon nga mamit nako nga mga scammer. Inood yun na. Kay mabalaan maguni mo basta mangayo gani kwarta. Moingon gani ka register sa usap ka grupo igsoon. Niya moingon dayon nga minilyon ang mabalik sa imuha nga mga kwarta. Ayaw tuo ana oy. One time mga kaigsunan gikan kuno to siya sa laing nasod panahon sa gira o niya doon sa ibutang nga iyang ipadala sa Pilipinas. Niya gipangayuan ko niya o bayan igsoon ako sa gignan. Pay ikaw mo padalay ko kanang imong pagpadala sa imong butang dato man kakaayo. Nya dili nimo kayang magpadala diha. Na kwarta man nagoy na imong ipadala sa Pilipinas. Sayo ra pugod ka eksakto ng mga scammer man. Unang ang tanan mga kaigsunan nga naminaw karon sa FM radio aron dili mo ma-scam ayo mong tuod ayon oy. Unang usa sa ato nga viewer karon although dili man ni siya kasabot og Bisaya, ako ra ning Binisaya from Brazil. Usa ning ka amigo nato mga kaigsunan nga kanunay nato nga nahimamat matud pa sa iyang testimony. Usa ni siya ka Brazilian iyang lola na sa Maynila. O iyang mibalik siya sa laing mga nasod aron mutukod siya FM radio. Mga FM radio mga kaigsunan nga ipundar din sa Pilipinas. Unang ako gipasalamatan ang kinabuhi. Ini nga ato nga naminaw karon og suon kung di man ni siya kasabot og Bisaya. Matagalog man ni makasabot man ni Tagalog although in English makasabot siya. Una kini atong in English usahay magsuon. Mahutdan tag in English man kaigsunan. Ang salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni sa atong higala man kaigsunan from Brazil nga si Brother Hans Somay. Una nga inyong makita man kaigsunan kanang ihang ipos puro yung mga pagkaon gutumon ko puro man pagkaon ang iyang ipos mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa imo nga mensahe Ma'am Norberta Yutracio from Bulod, Bindoy, Negros Oriental. Dalaygon ang Dios safe ninyo nga biyahe pastor. Salamat sa Ginoo. Wala nga ako lang yun giagad ang sitwasyon ni Pastor Gideon. Tungod kaya doon naman po na siya mga ipambati sa physical bitaw kaniadto hangtod karon labi na siyang mga panlantaw. Muna nga pagdulhog na mo sa letter S puno mi sa puro makupapuyon. Muna nga sulod ko sa siya iyang eyeglass. Naman sa eyeglass mga kaigsunan muna magsigi sa eyeglass kay kanabitang malipong siya unya anak malimot siya ba tingali doon na sa mga disperiensya sa mga panlantaw. Although ako mga kaigsunan dili ko kayo ka totok o computer. Ako magyunay na discoveryhan mga kaigsunan sa year 2019 pag COVID-19 igsoon kay more on computer man ang amo nga gi-operate inagi sa online class gikan kayo sa alas 11 sa buntag hangtod sa alas 5 motoy Google Meet ba mga kaigsunan. Niya magklase lang mga magtugtod doon itong mga panahon na alang sa Google Meet. Inana igsoon o niya hangtod na hunong to ni balik ang face-to-face class bago pa lamang mga 1 year ago. Nasalamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi ibin sa tanan karon nga naminaw din sa kabukiran sa tanan nga mga FM radio ibin sa dapit sa Sweden, dapit sa Brazil ato ang amigo nga gikan gayon sa Brazil mga kaigsunan naminaw sa ato nga programa. Maayong buntag ka natong tanan although ako raning sa gulang ginagmay Tagalog kay makasabot man ko ni siya og Tagalog o nya sa gulang usab natong ginagmay in English. Ana lang ko dili lang ko ta pagdinan ko igsoon. Kay dili man ta English major mga kaigsunan kay mga sayo mo nya tas grammar taw-taw. Although mga kaigsunan ang language sa laing nasod wa man gunay grammar. Parehar nato ba? Kitang mga Bisaya, kitang mga Pinoy wa gunay grammar.
bisag unsa rin atong istorya, pero kung study kag English, perte ko teha. Bisag ka ng past tense, present, unsa future mga kaigsunan, ayuhon pag yun. Kanang daghan o kanang usa. Unang dili man na mo'y ato nga gieskuylahan, ang atong tunan karon Biblia man maigsuon, muna nga salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw dinhi sa FM Radio. Ako kining basahon mga kaigsunan, kining pagpamati o pagbuhat. Kumbaga sa Tagalog pa mga kaigsunan, yung pangdinig. Papaano tayo gumagawa ng kabutihan kung yung pandinig natin sa tainga natin po ay medyo may bang kakulian ba maigsuon, doon ay mga dispresya mga kaigsunan in Bisaya. Wala kini akong Tagalog kung mga kaigsunan magputol-putol sa diksyon. Ingon dire hantod kini sa 29 o 27. Pagpamati o pagbuhat. 19. Minahal kong mga igsoon timan kini, kinahanglan nga andam kamong tanan sa pagpamati apan dili madali-dalion sa pagsulti o dali nga masuko. Naamangoy tao sa kalimutan nga maemosyon ba, makadungog og sakit nga pulo, maemosyon dayon o niya muriak ba. Naamangoy pinulungan nga wala pa ka-explain o insakto ang tao, ning-react na ka. O niya, wapagani kakahuman o discuss, tuan na, nag-una, muingon na yun ang tao nga, nakahuma, kailan naman ko ana, nakabalo naman ko ana ang iyong istorya. O niya, ang tao nga ka-istorya, masagot to na kung itawon kay nga naman. Na may nakadistract niya, nakadisturbo sa iyang pagsulti. Niya magduha-duha naman to siya maikson nga mo panayon nga naman mingon sweet to de kay tawana kay ni labi nag naimo discuss igsoon na imo istorya nga mo ingon din ay kabalo na ko ana sweet na ko ana ba pero kanang tawo ni ana may igsoon timanin na kanang mga tawo sama ni ana wa po nay nakatunan puro ra na panagka kunya mas dali nang masuko. Kabantay mo sa mga tao, mga kaigsunan nga kusog kay mo siyaw-siyaw o niya kabas lang siyaw masuko, mamuligi. Mao nga matagpas-pasiyaw hinuon kung ikaw dali kang mamuligi, dali kang masuko, ayaw na lamang inter. Di ba? Ayaw na lamang sugod-sugod. May mga tao anak kay duha ra manggod batasan sa tao, pati o paayo. Kunya kung ato nang istadihan ang pati o mayo, mausap na ang resulta sa tao igsoon. Kay kanang maayo, bisag kung saon pa na og daot, bisag kung saon pa na og panmas-tamas, magpabilin ko din sa maayo sama ni Jesus. Amen ba? Mao nga niingon dire, ato ni basahon nato sa unahan, muto nato sa nibasa. Minahal ko mga igsoon timan kini, kinahanglan nga andam kamong tanan sa pagpamati. Apan dili madali-dalion sa pagsulti o dali nga masuko. Naagitahuan bisag gani makadungog-dungog rag ulo hangihong suko dayon. Ingon diri sa 20, ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkapot sa matarong nga katuyoan sa Dios. Klaro dili. Kanang tao nga masukanon igsoon, kanang madaling masuko, daling masilo, yung madaling magalit, hindi makatabang, dili na makatabang sa pagkapot sa kaayuhan. Dapat natay gitawag o control, self-control sa to ang kaugalingon. Ingon diri sa 21, busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan. Inibitang ngilad nga batasan igsoon. Og daotang mga buhat, og dawata ang mapaubsanon nga pulong nga gitisok sa Dios diha sa inyo ang kasing-kasing kay makaluwas kini kaninyo. 22 igsoon 22, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon
pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon tumanag kini ang mamati sa inyo ang pulong apan dili magtuman niini mahisama sa usa ka tawo nga nanamin o nakakita sa iyang tinuod nga hitsura. Diba? 24. Makasudong siya sa iyang kaugalingon apan inig pahawa na niya, malimot lang dayon siya sa iyang hitsura. Apan ang tao nga mususi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan naghatag og kagawasan sa mga tao ug makapadayon sa pagtamod niini. Panalanginan sa Dios ang iyang buhaton kay dili man siya kuntog radiha sa pagpamati. Kinsa di ay panalanginan sa Ginoo? Katong mamati unya o buhat. Ingon ang 26. Kung may nagtuo nga siya relihiyoso, kana batang relihiyoso ba? Kanang grabe ka relihiyoso nga mulaban og relihiyon, apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan, o naglimbong siya sa iyang kaugalingon alang sa Dios nga Amahan. Ang putli o matuod nga tinuuhan mao ang mag-atiman sa mga ilo o mga byuda sa ilang kalisod o ang pagmatngon nga dili kabulingan ang ilahang kaugalingon sa ngilad sa kalibutan. Bahin sa Biblia, igsoon, mao gini dapat natong sundon. Pero lagi ang tao maumagoy mag-una-una. Mangutana ko mga kaigsuonan, unsay kahimtang o unsay resulta sa taong daling masoko? O unsay resulta sa tao nga madali-dalion nga mosulti? Naamang yun ay tao nga ingon ni anak, di man yun na malikayan o dili masab nato na ikalalis. Kay duha ra mag yun ang tao sa kalibutan, maayo ra masab dautan. Salamat sa Ginoo sa imuha nga bagwas karon si Esteria Love Silva from Lapu-Lapu, Cebu City. Maayong buntag sa tanan nga mga Silva family. Sa imo nga bagwas karon sa atong programa. Mao nga ikaw ug ako igsuon naadyo na gitawag og dapat self-control. Ano man ananglitan makadungog kag pulo nga sakit o niya masuko kadayo, kung sa may resulta maayo dili ngano man kay mag-away mamudayon anak mura lobek may hubog hinuon anak. Kaya kanang hubog may igsuon, mao man ay mentalidad sa hubog, makadungog ganing istorya, dayo masuko man na igsuon. Ang problema, kung kaya ba sa lawas, kaya kanang hubog may igsuon, tingog na may dako anak. Pero kanang lawas anak may igsuon, bisag huyo po na lang man og hangin, matumba lang, magyahay ra magani na katumba. Basta tinuod nga hubog. Pero dili ganit tinuod nga hubog, magpahubog-hubog ra na, amo na delikado. Murag aktor ba? Murag si Jackie Chan nga nagpahubog-hubog. Panahon sa away igsoon, amo na sa iyong drinking master. Ingon manggon ana ang atong kinabuhi nining kalibutan. Kanya makatabang ba maigsoon ang dali masuko? Muatras ko sa 20, although ato na ning nabasa tanan. Muatras ko sa 20, mubalik ko sa 20. Ang kasuko sa tao dili makatabang pagkabot sa matarong nga katuyan sa Dios. Klaro dili. Klaro oy. Even gani sa mga pastor nga magwali o niya even sa media mga kaigsuonan, di man gyud na malikayan, dunay mo bully, dunay mo question nimo, dunay mangutana nimo, di imo ra pong minatarungon og tubag. Nganuman ang imong giwali dili na kadautan kaayuhan biya.
Muna nga daghang kay na failure sa media, daghang kay mga pastor nga nangundag nganuman ang kinaibatasan maura man. Dali ra masuko, dali ra maglagot kung sao man nimo pagka himong maayong ihiplo kadto sa uban. Kung maunay ato ang kinaibatasan yung mga alagad sa Ginoo. Di ba? Makadungog sa gilanon sa isig katawo, makadungog o sulti-sulti sa uban nga pundo, dayo pangriak, masagdain na sila oy. Kung daoton ka, butang-butangan ka, sultihan kag daotan, bisag unsa pa isulti, total ilaha man ang atubangon. Nakuhaan na to igsoon. Sa atong kaugalingon nga tinud-anay tang nangalagad sa Ginoo. Bisag kung saan pagkagdaot oy. Bisag kung saan pagkagbutang-butang. Siyempre magkaigsunan si Jesus, gibutang-butangan biya. Diba? Ang kinabuhi ni Jesus, kung ma-encounter na nimo sa imong kinabuhi karon, pasalamati ang Ginoo kay ikaw. Tinuod yun nga tinawag sa Diyos. Ang problema manggod, o kita mo'y kusog mamutang-butang. Kita mga Kristohanon may mag-una-una o pang-chismis sa uban. Manugin sa dili mga Kristohanon. Naunsa may ato nga ikapanayag sa mga unbeliever. Mo'y mo man na igsoon nga. Mo na Kristohanon, kusog ka laging masuko. Kusog lagi mo react dayon. Dili lagi ka pugong sa kaugalingon. Mao pa man ang hinungdang manampalo manumpag. Di ba? Hadlok maunhan. Na may mga Kristohanon nga sama ni anak mga igsuonoy. Pero ang tinuod nga Kristohanon mga kaigsuonan na ana na pagpailo pagpugong. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Bob Jaylon Mengito Garces. Gikan kayo sa Lapu-Lapu, Cebu City. Mao nga salamat sa Ginoo sa matag usa ilabi na ni ining mao nga dapit. Nagkadaghan ang ato nga mga programa, although gikan sa Cebu mo hook up ta mga kaigsunan, gikan sa giulngan dito ni Pastor Kim. O niya doon na po'y FM radio nga pagkatukuron diya sa among giatuan sa Linantuyan sa gihulngan. Ready na tong tower mga kaigsunan, doon na lang may gihulat nga kinibitang magtukod og FM radio, dili biya na ordinary. Una usa sa ato nga nagwas karon from Brazil, nakikoordinate nato din sa Pilipinas. Usa ka Brazilian mga kaigsunan nga nagplano mutukod og mga FM radio. Una nga wa man ako ni tagda mga kaigsunan ulo kun di siya kasabot og Bisaya, Tagalog lang di gyud sini kasabot. Nga mutukod sa mga FM radio, mga restaurant diri sa Pilipinas mga kaigsunan. Una akong gipasalamatan usa sa ayaha nga nahimong girlfriend. Igtag sa usab di ay sa akong estudyante before mga kaigsunan. Ako magyong giklaro. Na akong ipasalamatan ang Ginoo, ako silang gingnan. At kung kamo yun ang mapalaran, to God be the glory, apingi ang inyong relasyon. Nabatod pa niya mga kaigsunan, nag-suicide na siya. Na ako na siya ipadala sigig mga versikulo through messenger. Pero kay Bisaya man mga kaigsunan, iya itong ibasa sa Biblia di sa Brazil. Managkaroon sige na siya galantaw mga kaigsunan sa atong alay. Una nga dini mao nga dapit nagtuo ko nga dili lamang maorning FM radio. Na imanit sa inyong ubos nga alagad dining mga dapit. Doon na may daghang mga FM radio. Tungod kay doon na tayo mga kaila sa nakalaing-laing mga nasod mga kaigsunan. Pero mabantay tayo igsoon. Be watchful. Dapat naaangkalan kay balo kung saon nimo pag-ila ang tao Exxon. Maura na kay mga iskam yun ta. Balik ta sa ato nga tema Exxon. Matod pa dire. Ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkapot sa mataro nga katuyuan. Makatabang bago ng kasuko Exxon.
Kaya kada adlaw karon masuko ka. Masuko kasi mong mga anak, masuko kasi mong bana sa imong asawa. Di gyud ka katarong trabaho igsoon wa pay klaro. Kung pananglitan imong trabaho karpintero, wa pay klaro nadugdukan imong kamot. Mosabot ang Ginoo nang imong kasuko. Pero relax lang gud. Amen ba? Kay ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkabot sa katuyuan sa Dios. Klaro dili. Kuning pasahon pagbalik. Ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkabot sa mataro nga katuyuan sa Dios. Busa isalikway ninyo ang tanang ngilaan nga batasan. Unsa di ay ipasalikway? Ngilaan nga batasan. Diba? Mga Kristohanon maigsoon, ayaw di ko mutuo o wa mo'y ngilaan nga batasan. O mangani magpakoreksyon tas pulong sa Ginoo aron ang atong ngilaan nga batasan makuha ani. Nausa o man ato igsoon. Kaya kung makristohanon ta, bila ta katuig mga kaigsuonan niya atong ngilaan nga batasan dili ni makuha, doon na ba'y kausaban sa atong pagka-ngilaan o batasan. Mao nga sa diha nga mahibalaan manggod ang tao nga tinuod gisang na born again. What is born again? Pagpagkatao pag-usap. Mao nga sinukudimo wa pakasabot ani nga pulo nga nangutana siya si Jesus. Magtutudlo kung sao man amo pagbalik sa among sabakan sa inahan nga guwang naman mi matudpas taga Cebu. Guwang naman. Pero niingon si Jesus, ang tinuod ngan mahimong born again kanang nay kausaban ba? Unsa man ang kausaban, pastor? Ang kiniadto sa puton ka. Kaniadto palahubog ka. Kaniadto kusog kang mosadsad sa baylihan. Kusog dali kang masuko. Insultador ka. Apan sa diha nga nahimo kang born again. Adunay mensahe si Brother Hans Sumay. Adunay say mensahe. Although kini maigsoon media bene. Adunay say mensahe no, adunay say mensahe dire. Glory to God, we will make big project in Philippines there, Pastor. OMS Radio Station Temple to share God word. God bless this project. Patod pa sa iya mensahe sa messenger, he want to help poor people here in Philippines. So he want to put up big project in Philippines, so on, like FM radio station. Wala nga, although mga kaigsunan, kanunay na kami nag-communicate ni Brother Hans Sumay from Brazil. Mao man niya sa adik sa din his Pilipinas. One time mga kaigsunan, nga mag-suicide ni siya mga kaigsuon tungkol sa iyang kabakyasan. Sige sab na kung ipadal-an o kana mga verse ba nga makapadasig. Nang nalipay siya, nakailami pinaagi sa mid-size Ginoo. Muna nga waabot ang panahon nga dunay dagko kay mga project din sa Pilipinas igsoon nga ipundar mga FM radio o mga kasimbahanan sa nagkalaing-laing mga dapit ekson. Muna nga usa na siya ka blessing. Matod pa siya ang mensahe, he want to help poor people in Philippines. Kung ipasahon pagbalik, I want to repeat, glory to God, we will make big project in Philippines there, Pastor. I-address ni siya sa pastor. OMS Radio Station and Temple to share God's word. God bless this project. Wow.
Brother Hans Siomay from Brazil. God bless you. We will meet so on here in Philippines. Unang akong gipasalamatan. Even doon na tayo doktor mga kaigsunan gikan sa United States. Ato nga namit igsuon mo nang kining atong in English usahay mag-untol-untol sa bulan atong Binisaya. Doon na ganito yung namit nato mga kaigsunan nga mga Latin word. Ako ana lamang gibinisaya. Iya kong gipadalan o kanta nga Christian song usa ko nakasabot. Di man gyud ko ka sabot labi na katong mga Latin word mga kaigsunan nga mga estino ibadalan ko estino igsuon ko I want to please speak in English because I hear in Philippines. Di man gyud sa kasabot igsuon unang ako lang gyud sa gipadalan og mga verse igsuon una nga isip alagad sa Ginoo dili magud Pinay, Pilipino, Cebuano, Bisaya ato ma-encounter labi na sa media igsoon doon naman goy nagkalaing-laing mga nasod nga layhang maminaw sa mensahe Ginoo sama ni Brother Hans Siomay from Brazil. Kini igsoon dili kini ordinary iyang gisindi sa ato nga live karon. Una nga akong asawa igsoon kaniadto niingon siya nga ayaw pataka o friend tinuod man ko na. Inatagam na maguni siya nga usa ka doktor surgeon magkaisunan nakikimmunicate nako o niya daghan man tong mga tao na iskam ato kay pag-abot nako sa tindahan maura magyapon nga statement kadaghan kay mga tao sa media igsoon nga maura pagbasa nako maura gyapon statement mangayo na gani ang tao ayaw yun mo o inter in Bisaya igsoon mao nga salamat sa Ginoo nagtuo ko nining mao nga David dili lang kining if every day nga mapunda ug lumalahon sa inyong ubos galagan nasayon ko ug nagtuo magtuna pa'y daghang trabaho ang inyong sulugoon nining mao nga David. Okay lang itong mga tao nga kusog mo underestimate. Kusog bang mo hukom ba? Labi na sa ilahang paglantaw sa itong itsura. Kaya mo ingon maging maunas pastor sa pre. Di ba? Okay lang ko anong makuulman ko? Di ba? Kung unsay pagbati sa itong isig katao, kung unsa may ilahang paglantaw na ito, okay kayo. Makadahin man sila sa dili. Maka-underestimate man sila sa dili. Ang importante, ang atong giwalay dinis kanginan, mid-size Ginoo. Maura man na. Mag-unsa man ang magsigita kinambog igsuon sa kalibutan. Na maayo tang mawali igsuon. Maayo tang makikdiskurso. Kumusta man ang atong pakigrelasyon ato bangan sa Ginoo ibig sa atong isig katao. Mao nga niining mao nga David nag-training ta og bag-o nga mga assistant. Karon pula na may suon do na po koy lakaw sa gihulngan. Kaya na po koy lain nga trabaho. Kaangay na kong i-comply by this month. How much more mga kaigsunan if ang ato nga friend from Brazil mutukod o mga if everyday o mga restaurant here in Philippines. Grabe sa mauna nga ikaw ug ako kung mutuman lang yun ka sa Ginoo mubuhat lang yun ka doon ay ipadala ang Ginoo tanawa ra doon sa panahon sa kalisod sa mga katawhan kaniadto doon ay ipadala ang Ginoo. Amen ba? Doon ay mensahe si Brother Pamzilon Mengito from Lapu-Lapu, Cebu City. Amen. Hallelujah. Balik ta mga kaigsoon sa ato nga mensahe. Ayun dire ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkamot sa matarong at katuyuan sa Dios. Tinuod dili. Tinuod igsoon. Pananglitan, pastor ka.
Alagad kas Ginoo, dali kay kang masinta, dali kay muriak, makikdiskusyon na yun ka, moingon na yun ka, usaman, mawanis mo, Trinity. Kay kasagaran akong musidikson, moingon mo na yun. Usaman ka, Pastor, Trinity ka, wanis ka. Kung kanang wanis o Trinity, pariharaman ko na lang para magos Biblia. Mao nga diri ikson, magyod ko, magdalag title. Ang akong gidala pulong sa Ginoo. Kaya nga itong iwali, dili title, kung dili Biblia. Adun ni mensahe si Brother Pops Jilo Mengito from Lapu-Lapu City. Amin tinuod kaayo, Pastor. Tinuod ko na. O niya, ingon sa 21, dinita mo focus kining kasuko. Be, ikaw karon eksoon, mangutana ko, I want to question right now. Kung masuko gani ka dayon, kung maanggir ka dayon, ayon sa may resulta sa imong pagkasuko. Kung talagang ikaw ay magalit agad. Kung baga sa Tagalog pa, muna mga ibong dispensa sa tanan nga mga listener sa FM radio, kining ato ang mensahe karon nagrambol ni, dunay Tagalog, dunay English, dunay Bisaya. Ang kining ato mo sa amigo karon nga bago pa lamang ni siya nga nagsunod sa ato nga programa, although sa Brazil karon, murag hapon magkuron eksoon. Unang kahapon ka-travel ko mga kaigsunan. Aya kong gisingdan nga kadlang buntag dito. O niya, wa man ta mahibalog sa ilang kaimtang dito sa ilang sitwasyon. Unang mahimuot ko sa mga katawhan nga mahalubilo na ko ba. Nga moingon ko nga dunay FM radio din sa balok. O niya, ingon ko nga kinsa may maminaw nimo nga alas 3 pa mas kadlawon. Wala nga nipahiyom lang ko eksoon kay ngano man. Wa mo tay mahimo mga kaigsuonan. Kun dili ang Ginoo magapamungat. Bakit tay mahimo bisag kung saon panatog lami kay taguwali. Nya magsaligta nga moingon ang tao nga ay daghan yung mutuon ako kay maayong pagkahanay ni akong pagkawali. How come eksoon kung dili mamuhat ang Ginoo sa imong pagkanindot sa pagwali? Maora man na eksoon. Even ining mao nga David, wala na mo kibatasan ang pagsakasakag mga balay. Tinuod gina, dili mi mamakak. Wala sa among pagbalik diri sa year 2015. Mingsa kami og balay-balay aron mang diskurso, aron mangulami bisag nakabalong na anay kaugalingon nga title. Hello, ang among gihimo magampo mi, magluhod mi, magdaig mis Ginoo Lord. Ang tanan namong gihimo dili para sa among kaugalingon, kundi para sa imong kahimayaan. Nga matag wording na mo, matag litok sa mong dila, adunay pulong o authority from you. Mag-unsa manggod iksoon ang magsigita o diskurso sa atong kaugalingon. O niya, hambogiro ta kaing dako, uy ayo, uy. Wala. Dili malipay ang Ginoo. Sa diha nga dili malipay ang Ginoo, labi na kanang kasuko. Daaba ng malipay ba ang Ginoo sa kasuko. Salamat sa imong mensahe, Brother Raymond Candelario. Good morning, Pastor, o sa tanan nga mga viewer. 9 PM maayong buntag, Pastor. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Raymond Candelario. Ang atong oras karon alas 4:53. Dalaygon ang Ginoo sa tanan natong mga kahigalaan dinhi sa FM radio. Mao na nga pila ka adlaw doon natay kauban diri nga usa ka alagad usab sa Dios. Nagagad lang ko sa iya nga panahon although man kaigsunan soon matud pa sa ato nga higala from Brazil soon maghimo siya mga FM radio.
atong higala karon nga kanunay nga di pa ni siya dugay nagsunod sa ato nga live, although dugay na nako ni siya nga na-communicate. Kay one time may kaigsunan nga nagwas ni siya, o niya nagsunod sa ako nga programa, iya kong gisindan sa messenger. Ingon siya nga asa man ka nagwali doon na kay FM radio. Ako siyang gingnan nga igo lang kong nagmanid sa ani sir, mag-share ko ani mga kaigsunan kay usang man ay siya ganda ko nga negosyante sa Brazil, so on all na ani sa dagkuhan na kay mga gitawag mga apartment sa Maynila. Although mga kaigsunan wa ko kabalog asa dapita. Mao na ang importante akong nasayran o nahibalan nga ang ihang purpose ug tumong to help the people in the Philippines. Mao ra man. Kung kwartahan ka o kadunahan ka pero zero kayo ka, away ayo. Ako sa man ang mga butang sa kalibutan o dili na nimo itabang sa uban nga nagkinahanglan. Padayon kita mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw karon sa FM radio. Matud pa diri sa Ecclesiastes kapitulo 7 bersikulo 9. Ayaw pagpatuyang sa kasuko. Mo-focus ta sa gitawag og kasuko. Pananglitan. For example, igsoon atong igsoon gikan sa Lapu-Lapu City. Kay matag usa na amatay nagkalinglaing trabaho. Labi na sa gwardiya. For example, naakas gitawag nga arita sa security. Grabe biya ang security, ang rules and regulation. Dili ka pwedeng masuko eh. Even sa PNP, gatuo ta mga kaigsunan nga ang PNP na mga armas, mga sundalo, mamusil na dayon, hadlok na silang mamusil oy. Dili na sila basta-bastang mamusil bisan magsige pa nagbasan og pusil. Naibalo ba tama ang soon? Kay kung ibinaakas militar, naakas kapulisan, mamusil gani ka, tak-tak yo ka, ikaw gay bilanggoon. Inoo dili. Mao nga, sa atong kinabuhi dining kalibutan na, tanan nga sitwasyon o kahimtang dapat imong tunan. Labaw sa tanan dihas pagpangalagan sa Ginoo. Pero ang pinakapaubsanong tao sa kalibutan ang tinuon nga naglingkod, nagpagamit sa buluhaton sa Ginoo, like pastor, apostol, apostolis. Dapat ikaw mao'y pinakamapaubsanong tao sa tibok kalibutan, like Moises. Amen ba? Anawara po si Moises. Pinaagi siyang kasuko, wa na ononin noon siya kaabot dito sa yutang saan. Kinsa may nagaadto. Ang nagsunod niya, anawara po na. Sa iyang pagbalik sa bukid sa Sinai, unsa may nakaguba sa iyang relasyon. Wa siya katumang sa sugo sa Dios totally. Ngano man, paglantaw niya sa iyang mga kaubanan, dili naman ni Ginoo ning gisampit. Galuhon naman Ginoo, nagsimba ng manugba ka igsoon. Unsa iyahang gihimo sa iyahang ihaguan dito sa bukid sa Sinai ang 10 commandments, gibusdak oy. Bigas. Tanawa na gud. Sa imong kaugalingon igsoon, mangutan ako. Unsa man ang kaayuhan sa imong kasuko? Human sa imong kasuko. Mangutan ako. Hatagin ko ninyong explanation. Hello. Normal ang kasuko sa tao, apat dapat doon na kay gitawag self-control. Sasakyanan pa na maigsoon mo na sa gitawag o braking system. Tanawa ng sakyanan o wala na i-brake. Even ang mekanism anak maglik na gani na igsoon. Disgrasya ko ng sakyanan na. Hello. Ikaw Kristohanon,
kita igsoon ikaw ug ako ibin sa dili Kristohanon mao nga nining mao nga dapit naghamang naminaw garon sa mga everydayo ang tinuod kung layhan pa mulugway ang atong kinabuhi. Dapat kang magpapili, mapainomsanon, mapunganon, dili daling masuko. O ato ni basahon igsoon ang Ecclesiastes. Tambag maguni siya. Dili ni para sa usa o dili para ni sa tanan, ibin sa tanan nga mga OFW, ibin sa tanan nga dagko mga negosyante sa tibok Pilipinas, like sa atong amigo. Hello. Munang gani ato mga kaigsunan ng akong asawa, sige ingon ka. Ayo bisik. Ayo sige communicate ang mga to. O kulot hindi na maguna. Kaya kung magpa-iskam ka, iskam yun ka. Tuodain ka o istorya igsoon, malakan mo magani nga dili ka madaling-dalion sa pagsulti. Naawaragon ako ning basahon. Mubalik ko diri sa 27. Ingon diri sa 22. Ingon diri, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon tumanag kini. Di ba? Kung ang tao igo lamang mamati, o niya dili mo buhat ni ini sa iyong pagpamati tingali sa pikas nga dalunggan, ipalusot sa pikas dalunggan. Ang giwali sa mga alagad sa Ginoo nga imbis kaayuhan, ang gipaminaw dili man kaayuhan. Mao nga sa kinabuhi sa kalibutan igsoon, duha ra gyud ka pulong ang mong madunggan, dautan o dili maayo. Mao ra gyud na. Kung ikaw gusto kang mosarap, adi magduha-duha na imong una-una mo ingon man nga bitaw sa o niya ang usa ka tawo gidaot ning sumbong nimo mingon pud kang dautan ning tawhana imbis ang imong amigo nga loyal nimo o niya dai ni sumbong nimo naminaw sab ka ingon nga kanang tawhana dautan minaw wa man klaro o niya mutuo kas isyo, mutuo na yun ka, masuko na yun ka, igsoon. Kana magong pinulungan may igsoon nga nung ang tao mag-away. Kana bitang karga-karga ba? Na magoy tao nga kusog mo karga, bisang ganis mga Kristohano. Kusog kayo mo kumpos-kumpos o sugilano nga dili mao. Unay angay na itong bantayan. Apan kung tinuod kang Kristohano, unay akong giingon, bisag ingnon pa ko, ako mo'y tao, pinakataong dautan sa tibok kalibutan. Apan ang akong binuhatan, matarong ato ba nga si Ginoo, kinsa man sila na akong kaulawan. Hello. Ang akong kinabuhi, siguro alang igsoon, nga ang imong kinabuhi nga libay ang Ginoo. Kaya kung dili bisag unsa pa'y i-isyu nimo, ikalibay na atubangan sa Ginoo. Taas noo mga lagad kas Ginoo kung tinuod kang mga lagad. Dili o dili na kung ikaulaw ang akong kinabuhi sa pagwali sa minsay sa Dios. Tungod kay ang atong giwali iyang minsay, dili akong minsay. Maunga ni ining maunga dapit nasayod ko dunay pinasay ang Ginoo. Okay lang na igsoon mga pulong nga dili makatabang. Apan ang pulong sa Dios mo'y mulingkod nimo sa panahon nga ikaw naa ni ana nga kahitang. Padayon kita mga igsoon. Tanaawar ako diri sa 22. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong. Sa Dios hinuon tumanag kini. 23. Ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga nanamin o makita sa iyang tinuod nga hitsura. Usa ni siya kagamay nga sambingay na ikaw karon manamin ka
Mao pa'y pagkakita sa imong itsura, basig nananay bulig diha, nananay muta, igsoon, o kung sa pa diha. Napuno na ba ning atong tango, igsoon, kung sa lay atong gikaon. Pero pagkahuman niya na, o dili nagkakakit pang-espeho, malimot kasi imong itsura, oy. Nga makaingon ka, wow, pumanday ko, wow. Tanawa ragon, iba makaingon ka sa imong itsura nga, dili pa manday ko buwa. Matod pas taga Cebu. Akong amigo Megson yung siya ka, pila na may imong edad, pastor? Kaluis Ginoo, 46 na kurong bulan na. Dili na kumutukan Megson, kaya mag-una-una niya mong ingon, happy birthday to you. Nalingaw may mga kaigsunan niya itong usang gabi Domingos gabi dito misgihulngan sa Plagatasanon. Kanya wala may magtuo mga kaigsunan nga i-advance ang celebration ni Pastor Gideon sa mga kaigsunan sa Plagatasanon. Kanya nag-wifi mi, ikato oras sa mi nga wala sila himuon ba? Kaya naara po si Konsyal, diya sa ilaha nga kay ang ilang balay doon na magsimbahan. Dara po ako ang mga kauban nga mga pastor, di nagtuo mi nga wala ra gyud pagkaon ka na bang panara ba? Normal na pag yung preparation. Kanya ngit-ngit man na ay mga cellphone nga nakita na mo kapakadaghana unya kato na itong mga youth, mga music team ug mga kauban sa ni Pastor Billy og sa tanan nga mga kaigsunan dito nga namalit na di ay sila sa giulgan, nag-spaghetti, naglitson, nagmalit og cake. Pagkatugay-tugay Megson na ana may nanganta mga kaigsun, ay una nga surprise ba? Dayon sa may inyong batikon kung ma-surprise mo, mag-uol mo. Duha naman po yung resulta ko. Diya sa gitawa kong surprise. May doon na may surprise, may iksoon nga wala ka magdahog doon na yung mga pangitabo nga dili ni mo, nang dili ka makadawat ba? Mga pagsulay. Doon na po yung mga surprise nga makuga ka, wow. Una nga inaanak mga iksoon ang atong kahimtang nining kalibutan. Ingon diri mga igsoon sa 23, ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman nini mahisama sa usa ka tawo nga nanamin nga makakita sa iyang tinuod nga itsura. May mangutana ko ninyo karon, ug dili mo manamin makakita kahamo sa inyong itsura, dili oy. Dili mo kakita nga muna nga akong amigo mag-igsunan diya sa Plagatasanon, nakabalik ko dito kapis tuig naman, nagpasiaw na lamang sa mag-igsunan nga kita na sa mis ako ang kaluha igsunan. Balik na diri sa Ecclesiastes, ingon diri sa Ecclesiastes kapitulo 7 versikulo 9, ayaw pagpatuyang sa kasuko. Mangutah na ko igsuon, unsa may resulta sa tao nga masuk-anon? Naay resulta, naay may resulta, wala. Dili maayong resulta na. So, ako ning pasahon. Ecclesiastes kapitulo 7 versikulo 9. Ingon diri igsoon. Tanawa ra ko diri. Ayaw patuyangi ang imuhang kasuko. Unsa man ang patuyangi? Kanang patuyangi may suon sa tupa, magsige rin yung kakasuko. Nag-represent na siya igsuon nga kanang patuyangi ba? Kanunay ba? Nabatasan na lang ba? Mano say nagpatuyangi? Lahi ang pulong nga patuyang, lahi ang patuyangi. Muna sa Tagalog mga kaigsuonan, o arita sa atong example, umuulan, asa man anak be. Mao nga kung mag-study ka o pinulungan o ari sa past tense, sa present o sa future, lahi. Mao magani matag pulong sa Biblia, ayuhon nimo pagsabot upan kon ang tabang sa Ginoo. Kay bisag unsaon na nimo pagsabot o wala po'y giyas Ginoo, di gyud kasabot. Daga mo maganing dagas
mga tao sa kalibutan nga dili kasabot even sa Kristohanon. Kay ang Ginoo mga kaigsunan, kung ang mga Kristohanon tanan nakasabot sa mensahe Ginoo, wala may mag-away man. Ginoo dili. Walay mag-irgo o igsuon bisan pa mas tayto. Magpalabuanay kasagaran mga kaigsunan na mangutanan ako usa man ka pastor, Oneness ka Trinity. Parihara man na igsuon. Ang giskutan sa Biblia, ang imong kinabuhi kung haum ba sa kinabuhi ni Jesus. Wala si Jesus nagdiskurso og title o denominasyon aron ikaw ug ako kita mag-irgo sa atong denominasyon. Nagiskot ang Biblia, ang katuyuan ug tumong sa Biblia nga ikaw ug ako pareha atubangan sa Ginoo. Mao ang mga alagad sa Ginoo nga nakasabot sama sa amo ang lahi mamig title sa plagatasanon, lahi masamig title sa atong general station manager, lahi masabtag title sa atong station manager, o sa uban pang mga tao nga nakaghalubilo na to, lahi man igsuon og title. Pero wala na mo kipadako ang matag title na mo, kay kun ang matag usa na mo among ipadako Dios na oy. Naamang ko'y mentalidad sa tao makiklalis dahil mga suko na may ingon nga, aray mo simba diri ay kaning title na mo ani sakto kay ni na isa may sakto anak ay igo raman na mga igsoon ka register diya sa sin. Walay sakto igsoon, ang sakto si Jesus. Mag-unsa man ang inyong ikulit o niya sa inyong nga title diya sa simbahan, pero atong batas sa kinaaya wala sa Biblia kasulatan. Mao ba nay mga tubang sa hukmanan ni Jesus dili oy. Bisa magluklo pagkaritula igsoon. Nakuha na to. Kung sobra kay tang palaaway, kung sobra kay tang madaling masuko. Wow. Salamat sa Ginoo sa imuha nga pagwas karon si Rowel Sanipa watching karon sa ato nga programa. Tanawa ra ko diri sa Ecclesiastes kapitulo 7 bersikulo 9. Ayaw patuyangi ang imuhang kasuko. Ninghunong lang ko maigsoon, kaya mangutana ko, unsay resulta sa imong pagpatuyang sa kasuko? Maayo ba ni o dili maayo? Dili kun himasa ka kasulatan, kung ang pagpatuyang diya sa kasuko dili na gyud na maayo. Tanawa ra ko diri ingon diri sa Ecclesiastes kapitulo 7 bersikulo 9. Ayaw patuyangi ang imong kasuko, binuang ang paghambin o kayugot. Ayay, unsa man ang kayugot sa pastor? Pagdumot pa. Mayras atubang maigsoon, pero kining kasing-kasing naglagubo. Naade punay lisod bitaw sa tao, kay nakabay tao igsoon nga mayra ni mong ulo atubang kadaghan kay nabiktima anak nga ulo katawa ra ba? Anya kumpiyansa ra magod ang tao o niya na ay kasilo. Day one time mga kaigsunan usa ka tao nga akin sa to'y nanugid nako nga kabahin ba sa sugal at taga Cebu to igsoon. Ingon siya dito sa amo ang gikanan ang kabahin sa sugal, imbis ang nakadaog makakaon sa iyang bihag kay sugal man, gibuli man tong napildi, giingnan man maigsoon, giyaga-yagaan man, ay naunsa man po ng manok kanimong wa man ay klaro napildi man na ya wa na igsoon niya kay nanay nakainom-inom. Ay gidog ka bitaw ng tulog ka buok tag-iya sa manok ka nakadaog, tulog ka buok bihag, dili manok bihag, tawo hinuon gihayaan. Nausa o man
Hello, kung sa'y resulta sa kasuko, maayo din eh. Labi ng kayugot. Siyempre ka ito nayugot, gito siya sa iyaha nga isig ka tao kay napildi pa siya. Napildi pa yung manok, namatay pa, giyaga-yagaan pa. Namatay pa sa nagsulti, kinsa makoy malipay pastor. Napildi pa imong manok. Napildi pa ka kwarta, giyaga-yagaan pa ka di. Idong ka hinuong tulo ka tao. Dungan hinuong kamatay. Wala kakaon sa bihag. Maingon og Peteryo. Hello. Pero ni anang kahimtang, katong nakapatay o katong gipatay, maura man guna. Pananglitan, makapatay ka. Malipay ka kay nakapatay ka. Kumusta man ka? Paingon magagpresuan. Munang makakita ko sa kanang video bitaw igsuon katong amahan nga kahapon to gipos. Wa ko mulang taw iluuyak is bata. Amahan gilatigo unya dunay lansang. Kaway batasan man ang amahan naman. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon brother Zaire Martano from diha sa David sa Kandawhay. Mayong buntag kanyong tanan eh. Luuyak is bata unya duna po to gipos. Nagiayog latigo sa amahan. Murag baboy igsuon sigo apa ayaw ana makaluya wa ko eh. Wa ko ka ako ano man. Sakit magani na kusion ka. Ako igsuon tinuon na. Wala di ko magpus akong anak. Pero dapat nasa kita og self-control. Ayaw palabi sa imong emosyon. E kanang sa imong emosyon maunay mo dalas kapilihan, kalaglagan sa imong ginabuhi. Di ra ba na mailag Kristohano kung maemosyon ang tao. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe brother Zaire Martano. Maayo buntag pastor, maayo buntag kanyo diha sa David sa Kandawhay. Ilabi na ni brother Johnny Bear o ni sister Janelle Tano igsoon o ni pastor nalimot ko diha sa atong amigo diha nga pastor igsoon diha sa Kandawhay mga kaigsoon. Ato ning ipadayon igsoon ang atong oras alas 5:16 o ni hapit na tamuman sa atong mensahe. Ayaw batuyangi ang imong kasuko, binuang ang paghambin o kayugot. Mangutan ako ng ekson, binuang ng paghambin o kayugot o dili. Mga anak na ekson, doon na magani kayugot usahay sa mga amahan o inahan. Ang inahan sab, doon na po'y kayugot sa mga anak. Anak ra maguna vice versa, labi na imong mga anak nga masupilon. Usasab sa ato nga nahibalan nga sugilanon nga ang iyang anak siging kadula o si on niya kay hadton na alauna alas kadlaw na sige po na yang gikasab-an ang nagdula o dapat hinumduman lang yun nimo ekson. Ay no, masakit manggod ang kanabitang pahinumdom nga kanaba nga binatarong nga pahinumdom kaysa imo nga murag sakit ba nga pahinumdom. Sigian man di ay niya og ingon nga sa inahan nga sige mugdula diha sa man magkuha kog ambulansya. May pay magpakamatay mo. Ana siya ba? Pagkabunta kay naghikog man agiyang anak kabitay naman di ay. Kay ang usa ka tawo nga maadik sa dula di na mabuyag oy. Maglagot di anak. Di kung sa giingon sa inahan nga may pay maghikog ka baka umahikog magitinuora oy. Patay. O niya perting hila kay naghikog naman. Agiingnas mga anak ikaw ma. Mao man na imo ang ipangandoy di pag celebrate patay naman ang imong giingnan nga may pay maghikog ka. Hello. Ikaw o ako igsuon daghan kayo ma-encounter dining kalibutan na makaingon ka nga grabing pagsulay apan nihangat na sa Ginoo. Ayaw kalakot oy, relax, just relax.
Kay diha sa imuha pag-relax uban ang tabang sa Ginoo, doon naging panalangin ang Ginoo maabot nimo. Mao gini tinuod. Apan kung masuk-anon ka, madili-dalion ka sa imong desisyon, lisod ug wa kay mapaabot nga may ugma sa imong kinabuhi. Mao nga nini ato nga programa dinhi sa kahanginan, dinhi sa FM radio nga napundar nining mao nga dapit. Dili lamang sa kinabuhi nga mahimo tang matarong atubangan sa Ginoo, labaw sa tanan makahimo ta unsaon pagkamit ang panahon nga ani akanato karon Exxon. Kay kita, ikaw ug ako kung wala nas kalibutan, wa na kitay panahon Exxon. Ingon dire sa Panultihon kapitulo 15 bersikulo 1. Akong basahon igsoon sa mga Panultihon kapitulo 15 or Proverbio. Akong basahon kapitulo 15. Proverbio kapitulo 15 bersikulo 1. Nga ang malumong kasing-kasing ang malumong mga pulong makalukmay sa tao. Tinuod ba ko na? Tanawa lang ko ng tao nga masoko o niya ara po kasok kaya nasuko naman na nimo ay ara siya balusi pong suko. Murag mga hubog ba na pikas singka ay kay ang pikas kay hubog sa singka ani magsinumbagay na lamang silang duha. Di ba? Ingon dire, ang malumong tubag makahupay sa kasuko. Klaro dili. Mao nga dapat ikaw igsoon kung naka-encounter kag tao o approach kag tao, dapat imo siya saykuhon kay basig igutom na siya. Unya na kay tuyo niya igsoon, unya gigutom na siya, di mo ingon ay ayaw kog sa muka kay gigutom ra ba ko. Wa na. Muna ayaw sabag-sabag, ayaw og sabal-sabal igsoon sa taong gigutom kay kanang taong gigutom. Mo ingon man ay tan-on yat ikaw. Parehara na sa bata igsoon nga gigutom bagay wala intaw ika lungag, wala ba'y bugas o niya ang papagmama kay munas ginaaway taon niya kikining bata mangita maginagpagkaon singhila ko yun hanggang nalaman alas 12 ingon nagpapagmama ka na ayaw lang gudog ayaw hilak diha o gidudak ha mag-abat katingog mangaon ra ba ng abat yan iingon magbata igsutong sa kagutom ingon siya nga pa, usa naman ang abat makaon na mo kaon kung abat oy makaon po na magbatag abat tungod sa kagutom mauna nga dapat ang atong kinabuhi natas insakto bang proseso ito bang nakuha igsoon ang atong kinabuhi dining kalibutan na dili sa tanang panahon na naagas maayong kondisyon maumangani dapat ang atong kahimtang naasas gitawag og flexible kay usahay maay kag pagkaon usahay daghan kag kwarta usahay daghan ka o propiedad. Usa sa ato nga amigo gikan sa Brasilian, sa Brazil nga naglantaw karon. Put up sa kong mga project din is Pilipinas to help poor people here in Philippines. Amo lang malingaw ko mga kaigsunan kay akong in English, awa ko'y grammar usahay na asap, usahay wasap, basta kay naka in English, amo kasabot ramang sap. Mo man yang tuyo mga kaigsunan, pero dugay na nanako ni siyang nag-communicate. Bago pa lamang ni siyang nagsunod sa atong programa, 2 times pa ni siya nagwa sa atong live dini sa atong programa Exxon. Nga inana ang kahimtang Exxon matud pa sa alagad sa Ginoo, pinaagi sa mga problema mangod ang tao. Pagkauna-una nga anak lang siya kutob. Mauna ka na diya sa Mactan Bridge going to Lapu-Lapu City, pagkadaghaan na nagyong mga tao diya nga mulayat. Bago pa lamang aning layat,
Da usa ka estudyante makaigsuonan sa usa ka dakong university, murag gipos man to sa media. Nyaming layat sa 4th floor, upat ka andana. Ya pagyud sa highway igsuon. Kay nahagbong lagi, wa ka pasar. Ikataw-an man po sa mga classmate. Salamat sa Ginoo sa imuha nga kinabuhi, Sister July. Maayong buntag kaninyo diya sa Dumaguete sa atong amiga. Dalaygo ng Ginoo sa inyong kinabuhi diya sa Kapkaban, Bindoy, Negros Oriental. Pakikumusta ko, pakirigan ko kay Brother Joshua Rodriguez. Classmate man ni siya sa akong asawa before. Niya under na ko ni sila sa ilang klase igsoon sa basic. Doon naman ni sila subject igsoon. Munang under na ko ni sila. Munang salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Jelay. Ang pingil lang yun ang inyong relasyon sa imo nga from Brasilia. Ora gini ako nga ikatambag sa inyo ha. Doon na may mga sitwasyon kung kamoy ipalad or palaran at ubangan sa Ginoo, to God be the glory. Isip alagad sa Ginoo, ibin nagkalain-lain man nga mga sitwasyon o kahimtang nato nga ma-encounter, basahon lang inato ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo kaninyo. Ang Ginoo mag-apig kaninyo sa imong pag-eskwela diya sa Asian College Dumaguete City. O sa inyo ang relasyon sa usa sa akong amigo from Brazil, Lexon. Mura gini ako mga pag-ampo. Salamat sa Ginoo sa imuhang pagwas karon, Pastor Jonil Casila from Cebu City. Good morning, Pastor, o sa tanan nga mga alagad sa Dios. Dalay ko na Ginoo. Nakita-kita ta by 30 sa last week of March sa Plagatasanon, Exxon. Salamat sa Ginoo sa matag usa sa tanan nga mga alagad diha sa Cebu City nga nagpatinud-anon sa pamuhat labaw sa tanan sa pagpagamit sa bulhaton sa Ginoo. Wala nga salamat sa Ginoo sa mga trabaho nga iya nga gipatrabaho ulo magkaigsunan, ikaw ug ako kitang tanan dapat magka hiusa diya sa pagpangalagan. Kung ang atong kinabuhi igsuon na inline sa mensahe Ginoo, wow! Anong mag-irgo man ta? Anong magdibati man ta? Nga atong gitun-an parihar man Biblia man. Lamang igsuon kung ang imong kinabuhi ug ang akong kinabuhi nahaom diha sa Biblia sa lodon. Apan kung ang atong kinabuhi sukwahi sa pulong sa Ginoo, posibilidad di ta makasinabot niya na igsoon. Kay dinhi sa media o sa FM radio, wa ta nagtudlo sa pagtudlo og dili mao nga sukwahi sa pulong sa Ginoo, kung dili nagwalita sa FM radio, ibig sa media Luzon, Visayas and Mindanao, ibig sa laing mga nasod, in line sa balaan kasulatan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ingon diri mga kaigsuonan, an-awa ra ko diri sa Panultihon kapitulo 15 bersikulo 1. Ingon diri, ang malumong tubag makahubay sa kasuko. Sulay ko no maigsuon dunay maglakot. Ya surang-surangan na. Oy labaw na gigutom na. Moingon man ay kan unti ka ro wa ra ba koy pamahaw. Ana ikaw mo niya ako ipamahaw. Manang ayo po. Tinoon maguna dili na ko na ihatag sa uban. While ko nag-drive kani adto sa among administrador sa Dakog University. O niya kay wa man koy kwarta kay driver ko maigsoon, driver bodyguard. O niya sila munas ginawa nila kinauna ni hapon na sila. Ya dito bagito sa nindot kayo nga beach diya sa dapunahan sa Dawin igsoon. Sa to nalimot ko atong beach diya nga halos mga foreigner nang nangaligo na nagprep na nagunsa na daya igsoon.
O niya, agkatong administrator na mo kaniadto nagkatawhan na ako gutom na ko kayo gatang ko sa ilang pick up. Personal na tong pick up nga akong gidala. Pag-abot diri sa laan may igsoon, kusog-kusog na oy. Ingon abot is kurbada magkaigsuonan, katingo na nakong sugod ning kurbada. O niya doon na may mga pasahero dito sa loyo aperting paggunit oy, ingon nang ningtings na ni sa amo nga dito sa Pronsit. Isa na unsa man sa pre nga murag lain naman ning dinaganan ining sakyanan. Akong giingnan akong amo ay ko. Ako asan ning klarohon ni akong lantawon kay last piece ako. Gutom na di ako kayo. Isa wala kay kaon eh. Somrikan mo na ako nga naba ko'y mapalit dito. Amo nang sugod ato may exo di akong pakanon oy. Sige kong kabusog. Ang naraday na. Nasulay ko ng surak-surak anang gigutom. Anawar ako ng bata nga handog-handog kong abak ingnas amahan ko inahan nga ayaw anak, ayaw gila kay na ay abat ra bagating mo mutana tawag anak nga makaon ng abat ba? Mukaon ko oy unang kinigta o gutomon mausob ning tornilyo oy unang kasagaran nga doon na magoy tao nga dili kagwanta ba anang kagutom dagan kay mga tao nga kanang magkulang-kulang ng mga pagkaon. Tanawar ako ng uban diya sa magsuroy-suroy sa karsada kanang sige kapasmuhan mao man na hinungdan igsuon niya kun imo na siya matagan mapakaon na mga igsuon maulian ang iyang normal nga panimuot kana igsuon kaon na kulang ana. Tanawar ako ng imong hayupan sulay o ayaw pakaon di ba habhapon ka oras amo ang gibuhi karon diri. Sa kababoy mga kaiso na namong gibuhi, gihab-hab maninuon ko. Nikon na. Kanon mataanis kagutom igsoon ning ato ang gibuhi. Atong imaginon sa ang hayopan gani mupatay og amo. Hayop gani na. O sa katawo igsoon iyang gidaro. Ulo ilustrasyon ni mga kaisonan iyang gidaro piti ng inita alas 11 na niya kalabaw turo iya pa mang gidaro niya kutas na kaayo ang kalabaw gibalik dito igsoon gisungay ng tag-iya. Goodbye Philippines. Mao nga sa tanang panahon sitwasyon dapat ikaw ug ako kapalukan mo adjust. Wow. Salamat sa imuha nga mensahe Pastor Jonel Casilaw. Amin. Kumusta mo diha Pastor? Magkita-kita ta sa plakatasanon. Kaya na tayo obligasyon sa nga ihatag ni Pastor Gideon Exxon. Una nga katinood dili lang kay managsuon mi gawas ni ana Exxon managsuon tagtanan sa buluhaton atubangan sa Ginoo. Magkalain-lain man ang title o denominasyon nga atong gilid o atong gipasilungan apan diyas palang kasulatan kitang tanan managsuon atubangan sa Dios. Wow. Maunay pinaka-importante kay mag-unsa man ang grupo, mag-unsa man ang denominasyon sa tibok kalibutan, wala nagtudlo kung nagkinabuhi sa balang kasulatan pwede dang ma-impirno anak Igsoon. Ingon diri magkaigsuonan sa panultihon kapitulo 29 bersikulo 11. Las nga mga bersikulo nga ato karon nga pag-aambitan tungod kay atong oras alas 5:30 naman ya mo continue lang ta sa mga awit makalangit o mga greetings sa ato nga mga kahigalaan. Salamat sa Ginoo sa imo nga pagwas karon. Si Johnny, si Bumit, Anfoni, sa tanan nga mga si Bumit family o sa tanan nga mga Anfoni family nga nagwas karon sa ato nga programa. Ilabi na ni mo Brother Armando Inglaterra from Samang, Davao City, Igsoon. Maibuntag kanimo diha Brother Armando Inglaterra og sa tibok nimo nga Panimalay. Nga mga alagad si Ginoo kanunay yun nga makugihon
Dili lang makugihon sa espirituhanon nga makugihon. Una nga ako gipasalamatan ang Ginoo nga nahimo ta nga ihang alagad. Tungod kay kung wala pa tan himong alagad, di ko makaabot og gihulngan oy. Di ko makaabot diya sa Tihila, diya sa Lalabirdan, Bukira, sa area ni Pastor Garces, o diya sa Plagatasanon o sa Bantulinaw. Unang dili nato mahalubilo ba ang nagkalaing-laing mga katawhan dinhi sa kalibutan. Una nga binaagi usab nining ato nga programa, aduna po tayo mahalubilo nga nagkalaing-laing mga nasod, labi na sa sayong kabuntagon tungod kay kadlaw ni Pilipinas sa Pinas gabi imaguna dito. Unang buntag diri alas 6 diri dito hapon na. Una nga akong pasalamatan ang Ginoo nining dakong pribilehiyo ngayang gihatag pinagi sa pagwali sa mensahe sa Dios. Ingon diri sa panultihon las nga mga bersikulo nga akong ibilin sa matag usa sa 29. Ingon diri sa 29 kapitulo 11 igsoon ato ning basahon. Ang buang-buang dili makapugong sa iyang kasuko. At timan ina igsoon mo nang ikaw ug karon timan ina. Nag-ingon ra ba gyud ang Biblia nga ang taong buang-buang unsa man ang buang-buang pastor. Unang daghang nga mga alagad sa Ginoo karon wa nay respeto. Mag-unay oy. O niya labi na og masuko sa isig ka pastor, dili na mo tawag og pastor oy. Dili na mo tahod. Tuod lagi sa kasuko. Tan-awa ra guni. O niya kun ang tawo nga naan ini unsa may iyang isulti? Unsa may tawag nini? Dili ko nagtawag aniha. Kung dili Biblia mo'y nag-atong basaho, tan-awa ra ng Biblia o. Manultiho na mo'y Biblia diha. Dili man ni mo ila og alagad sa Ginoo. E kung ang alagad sa Ginoo ang tinuod nga alagad sa Ginoo, kabalo na siyang mupaubos. Kabalo na siyang mupa pag-ugong igsoon. Wow. Nadayon ta igsoon, ingon diri o last nga mga bersikulo. Ang buang-buang dili makapugong sa iyang kasuko. Apan ang taong buotan mapailugon o mapunganon niini. Klaro dili. Unang matingala kas mga taong matinud-anon nga nangalagad nga mga alagad sa Dios sa Ginoo. Bisa kung saan pa nag-underestimate, humutal pa na, dauton pa na, butang-butangan pa na, bisag inon pa ng kawatan. Pero ato bang nas Ginoo limpyo ang iyang kasing-kasing. Wow. Dili na siya masuko. Ginoo dili. Pero ang mga buang-buang, tanawa ra ko diri o. Ang mga buang-buang dili magapugong sa iyang kasuko. Mao nga ang tanan mga tawo nga inani o kinaiya mga buang-buang na. Pinaagi sa palang kasulatan. Sakit sa sakit. Ikaw ug ako kung dili ta layhan masakitan sa mensahe Ginoo, dili nato ni sundon nga batasan. Na di ba? Mao ra maguna. Ang Biblia igsuon sakit guna kung maigo ka kung ang imuhang batas sa kinaiya sukwahi sa balang kasulatan. Siyempre nabay sakit, nabay latigo nga tamis, nabay bunal igsuon nga di sakit guna. Salamat sa Ginoo sa imuhang pagwas karon Ma'am DT Arsula. Maayong buntag pastor, maayong buntag usab kanimo diha Ma'am DT Arsula na nagwas usab sa ato nga program. Muli akong ibilin kaninyo sa tanan nga mga FM radio dinhi sa Sen FM 95.3. Soon exoon here in Philippines. Usa sa ato nga mga listener put up sa ng mga FM radio dinhi sa Pilipinas. Ingon dire mga kaigsuonan. O sa Ginoo dire, ang buang-buang dili makapugong. Buang-buang ba dili makapugong sa iyang kasuko, apan ang taong butan mapailugon o makapugong niini. Wow. Ikaw ug ako diha nimo matugkas kung butan baka o buang-buang baka ato bangas Ginoo.
Hello. Ano na mensahe si Brother Armando Inglaterra from Samang. Maayo buntag pastor. O sa tanan nga nagsunod sa live ministry, God bless. Wow. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. O niya, ato ni Sirhan iso, iman ang kasuko sa tao, di doon magkatabang. Kung dili ang resulta anak, dili maayo ang resulta. Alagan maka sa Ginoo og dili. Kristohanon maka og dili ang kasuko, dili magkatabang sa tao iso. Dalay ko ng Ginoo sa inyong pag-iguban ang atong oras karon, ulo continue lang ko sa atong programa alang sa atong pagkumbaya sa atong mga follower of blessing. Luzon, Visayas, San Mindanao, hari kita sa request awit makalangit uldo ato ni Sirhan diya sa mga pag-ampo kining atong programa diya sa mensahe niya. Kining kasing nga uhaw kanimo. Kasing nga uhaw kanimo. Mag-apo tayo soon. Labing gamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Amahan. Mabilin kami o Diyos nga mapinumsanon sa imong kapabangan o Jesus. Salamat o Diyos sa lain usab nga hugna sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong pagbantay. Salamat o Diyos sa imong pagproteksyon. Salamat o Diyos sa imong pag-amuma, pag-atiman sa imong mga katawan. Labaw sa tanan ini maumanapit. Dini sa Saint FM 95.3. O sa tanan o Diyos nga namin ang karon sa mga FM radio nga nagapalibot ini maumanapit. Salamat o Diyos sa imong pagproteksyon sa tibok na kong panimalay. Sa among tulog ka mga anak, sa among ugangan papaoswar na agap. O sa tanan magkatawhan, dini sa balok o Diyos nga nagapalibot. Lord, sa tanan namong kaigsunan, ikaw magapanalangin sa matapusan kanina. Bisan pa man sa dapit sa Pilipigan o Diyos, hidit by Pastora April may Acantora. Salamat o Diyos, wisdom and knowledge, even sa tanan nga magkatawhan, sa tanan nga mga assistant pastor nining mao nga dapit amahan o dapit sa Pilipigan. Lord, salamat o Diyos sa mga panahon sa ilang pagdawat sa katungdanan, isip katabang nining mao nga dapit, Lord. I declare blessing sa katapusan kanina. I declare prosperity. I declare ang ilang kinabuhi o Diyos haong o alahin kayo diya sa imong mga pulong mga mensahe. Salamat o Diyos sa tanan karon nga nagwas usab sa Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao. Even dapit sa Brazil, even dapit sa Sweden o Diyos o sa uban pang mga katawhan. Lord, ako mga pag-ampo nga nakalito. I declare blessing, I declare prosperity sa ilang mga kinabuhi, Ama. Even sa mong station manager, Reverend Gideon Candelario, uban sa tikop niyang panimalay, bisan pa man sa pagpadayon sa paggama sa FM radio sa maong adapit, ikaw Diyos mag-supply sa tanan nilang mga panginahanglan. Bisan pa man dapit sa gihulngan o Diyos sa mong general station manager, Reverend K. Brian Macasaol, ikaw sa mga panalangin sa ilang kinabuhi, o sa tanan o Diyos nga mga DJ sa Saint FM. Bisan pa man sa dapit sa Palagatasanon, Amahan, dapit o Diyos sa Bantulinaw, akong mga pag-ampo, Lord Jesus, sa umalabot nga akong pagpasalamat sa maong nga dapit sa Palagatasanon, sa maong nga youth camp, bisan pa man sa maong nga crusade, Lord, sa mga barangay. Lord, ikaw nga pamuhat ni ini. Ikaw o Diyos himo mga milagro kaayuhan yato nagkinahanglan, Amahan. Salamat o Diyos sa tanan nimong mga alagad dapit sa Palagatasanon, Lord. Isa pa man sa pamilya ni Consel, Amahan. Salamat o Diyos sa mga katawhan nga imong gipundar sa mga dapit. Ilabi na o Diyos sa maong nga dapit sa mga music team nga imong napundar, gipundar sa maong nga dapit, Amahan. Salamat o Diyos sa tanang mga katawhan sa dapit siya gihulman. Kadin sa panahon sa dako kaayo nga buluhaton alang sa imong himayaan o kaduganan. Lord, salamat o God. Ikaw magapamuhat nini uban sa imong mga alagad, Lord Jesus. Even dini mga dapit dini sa balok, ikaw sa mga panalangin, Amahan. Sa tanan na mong kaigsunan,
o sa tanan nga makasipit o mga panimalahi, o sa tanan nga mga FM radio karon nga naminaw sila tasatag sa mga Pinoyanan. Kung doon na sila yung mga problema, doon na sila yung mga balatian, doon na sila yung ubog-sipon, hilanat lang kasulabat sa ulo, mga arthritis, bisa pa man toxic bitter, mga cancer ulcer, bisa pa man mga buyag-buyag sa mga engkanto, mga barang, mga daot. Ako kinibalik nga to sa kaway. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now. In the name of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness, ako kinihingin lang, pinagisagalan ni Kristo ng Nazareth. Salamat o Diyos, completely healing mag-abot sa tanan. Kompleto, kadaugan, kasiguruhan, kabaguhan, pinagisabalang kasulatan, mag-aabot sa tanan, Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagpataling mo. Salamat o Diyos sa imong pagpaminaw. Labaw sa tanan nga makatawhan nga naminaw, gikan sa laing mga nasod, Amahan. Dungog o himaya, nanhalangin kanimo ang tanan, pinagisabalan ni Jesus. Ang tanan magaingon, Amen o Amen. Ay bunta ka na itong tanan mga Igsoon pag-usap. Para kita sa mga request awit makalangin. Hindi nagasuka sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radiosis. Ang atong oras alang sa kasayuran sa tanan, alas 5:45. Mga pamugaw sa tanang mga kaisidyantihan dinis kabukiran. May buntag kanyong tanang mga Igsoon pos Ginoo sa tanan nga mga FM radio nga nagapalibot dinhi sa Balo, Santo Niño, Tanay City. Once again, good morning to all of us, Philippines. Good evening there and Brazil. Sa Sweden Igsoon, may gabi kanyang tanan. Sweet dream. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Sir Daryl Herolaga from Marcos sa tubig sa Buanga del Sol. May buntag kanimo diyan Sir Daryl ubang sa tibok ning mga panimala. Ari kita sa mga request awit makalangit o mga greetings sa tanan nato mga kahigalaan. Dinhi sa nagapalibot sa atong istasyon dinhi sa Sign FM 95. Adlaw karon nga Martes niabit sa 5 na gyud sa Marso. Wow, grabe ka paspas o niya last week of March Igsoon. That is a holiday. A holiday Igsoon. 28 and 29. Itong pasalamatan ang Ginoo sa invitation from Gilongan City. Karong 30 mga Igsoonan. Although every Saturday namatay klase Igsoon. Ako lang yun ang absinan mga Igsoonan. Munay gingon diya sa mensahe Igsoon. Unahon ang itong pagpangita. Dunay mensahe si Sir Daryl Herolaga. Malipay pupuntag Pastor Safri o sa tanan nga tigpaminawan sa tanan nga mga viewer sa imo nga programa sa Sign FM Dalaygon ng Dios sa walay katapusan. Watching from Marcos sa tubig sa Buanga del Sol. May buntag ganyong tanan diya sa Buanga del Sol sa Marcos sa tubig. May buntag kanimo Sir Daryl Herolaga aw sa tanan nga mga Herolaga family dinhi sa Negros Oriental. May buntag kanimo dia Sister Cheryl Cortez Francisco Candelario from Cavite City. May buntag kanimo dia Sister Cheryl wife sa akong magulang nga si Brother Nathan Candelario from Cavite City Igsoon. May buntag kaniyong tanan diha, kumusta man? Magandang umaga po sa ating lahat dyan sa Cavite. Sa atong mga kapatiran dyan, kay pamilya ni Dodong Premier, Manong Brani, sa inyo mga Sister Cheryl Cortez Francisco, Candelario nga nagwasasab sa atong mga programa. Brady Raymond Candelario sab nga nagwasasab karon, gikan sa Cavite City Igsoon.
Sa pamilya ni Pipito o ni Inday Ilse, Pastora Ilse Candelario, kumusta silang tanan? Silang Manoy Boboy, Exxon, may buntag kanilang tanan. Ilabinan sa tanan sa akong wife karon diya sa Bacoor, Exxon, sa Cavite City, nagpadayon pa ang ilang training sa uwa going to Saudi Arabia. Muna nga akong mga pag-ampo mga kaigsunan nga by this day, alas nila nga training sa uwa o niya tingali this week. Magkalarga na sila going to Saudi Arabia sa Riyadh, Exxon. Muna nga ibin magkalagyo man may sa win and 2 years. Ato lang yun nga giampos Ginoo. Muna giingon nga diha nimo makita ang inyong pagsalig patagusa. Bisag usa, bisag asa pa ka igsoon, panag-asawa. Nang daghan kani adto mga kaigsunan akong asawa giatog Malaysia. Ayan nga dito ko sa Mabinay campus ni ato na-assign akong mga kauban nga magtutudlo sige gi Jose. Wa bitay imong asawa, kung nakasabot nako. Nakasabot nako. Ako silang giingnan. Ikaw ug ako, bisan ikaw bana ug asawa, bisan magkuyog pa mo, kung ang bana magbisyo, kung ang asawa magpinua, di good ka kamonitor anak nga naman tao na may buot. Bisan asa pagka kung magbisyo ka, magbisyo ka. Timan ang Ecclesiastes Kapitulo 12 versikulo 14. Ang imong gibuhat sa tago o sa dayag, dayag ka na atubangan sa Ginoo. Ato nang timan-an mga follower of listener. Mao nga ikaw o ako, diha nimo masukot o naabakay pagsalig sa imong asawa, naabakay pagsalig sa imong bana, nga ikaw mo adtos laing mga nasod. First time to siya ning abroad sa Malaysia within 2 years. Bata pa ko. Kaya na 23 pa ang iyang edad. Munang daghan kayo mga pagpaluya mo ingon nga, ay, nag-unsa na ron dito, naanaroy ba na, ikaw diri po. Ana ba, kanang mga sulsol sa palibot, ikaw sa, wa kay Ginuos kinabuhi. Dala ta. Wow. Apan kung naa kay insaktong pundasyon sa palaang kasulatan timan kung ang tao naghimog sala atubangan sa Ginoo, kung ikaw ba na o asawa, ikaw nagbudi, ang imong gibudian maubay silutan? Dili. Ang nagbudi mao silutan sama kang Satanas nga nagbudi sa Dios, kitambok sa kalibutan kay nagbudi sa Dios. Ikaw ug ako, kung ang bana ug asawa di man kakapugong sa tao magbisyo, lamang kung ikaw dunay kahibalo sa pulong sa Ginoo, maunay mo kontrole mo. Di magani na mo ilang pastor, pastora, kanagkag yung mga alagad si Ginoo orong wa nagkinabuhi sa Biblia. Oy. Mas nindot pang muwari ibig sa media munang dili tanan nga nas media nagkinabuhi sumalang sa balang kasulatan. Hello, wa mi mupugong bisan asa mo mupasilong nga denominasyon, lamang usisa kulatisa ang alagad si Ginoo o kinsa siya. May butag ka natong tanan diha sa dapit sa Kakuy mga kaigsunan, mga yung dispensa within pila ka mga adlaw nga wa na magtingog tungod from Friday until tomorrow last hapon igsoon. Ibalik alas 11 tingali alas 12 nibalik ang kurente. Mao po'y pag-open sa FM radio diri sa Sitio Balong igsoon. Mao po'y pag-ulit na ako gikan sa gihongan. Una sa Sabado at tumanto kumasahin sa Pilipigan igsoon kinananghit ko ni Pastor April na first week of month wato ko dito kanya. Well, ang plano ko sa tao nga igsoon dili para pareha plano sa Ginoo. Muna giingon sa Jeremias Kapitulo 29 versikulo 11, ang imong mga plano dili sama sa akong mga plano. Unang naabot ko sa Ginoo nga dili akong plano ko dili planos Ginoo kay daghan di ay nga ipatrabaho ang Ginoo.
May butag sa tanan nga taga Kangwi, sa tanan nga mga Vildosola family, Sister Gregoria, Sister Beatrice Vildosola diya sa Kangwi. Wow, sa tanan mga Vildosola family, o sa tanan nga mga Buagas family, Sister Gregoria Buagas, may butag kaninyo diha. O sa tanan nga mga Masida family, o sa tanan nga mga Rutsa family, so no, sa tanan nga mga Dalmasio family, sa tanan nga mga Baldado family, sa tanan nga mga Kilat family, sa tanan nga mga Kabayay, mga Dagodo family, mga Ilhig family, Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn, may buntag kaninyong diha sa dapit sa Kangwi, o sa mga Sibumit family. Muna nga akong ibalutan sa tanan karon, ibin sa media, doon na ito'y gipos. Kalinis kabukiran, doon ay nagsuroy-suroy ng mga tao from Bacolod City. Ako ni nga isip pagtabang sa komunidad. By sitio o barangay, magbantay ka. Ang pingi ng inyong pamilya, ang pingi ang mga kabataan. Kaya doon na rin mga tao nga suroy-suroy diri sa kabukiran. Na nagmotor. I-aware, dapat mag-ingat tayo, be careful or sa tanan nga mga sityo barangay na kutom maabot karon diri sa ato nga sitya. Aron dili ta mamuhatag og kumpiyansa kung ano na may mga tao nga dili kasagaran sa inyong area. Pwede na ninyo nga pahibalo sa ato nga barangay captain o sa ato mga tanong dinhi sa barangay sa Tulinyo Ison. Kining atong istasyon dili ni para sa kadautan o dili kaayuhan pagtabang sa komunidad. Dili lamang sa Pangginoo, kundi dapat makatao, makabayan, makalikasan ang bawat isa sa atin. Ako ning ipahibalo din sa FM radio, ayaw mong kumpiyansa, mga silingan, mga kasikbit, mga barangay, even sa Bae City, even sa tanan karon nga nakadungo sa atong FM radio o sa media, Luzon, Visayas, and Mindanao. Bawat isa dapat mag-ingat. Kasi maraming scammer sa mundo ito. O ni isyo karon sa kabukiran, o niya akong nahinungduman kaniya to. Na year 2000, dunay isyo nga dunay manguha og kidney. Wala kay mga FM radio karon muna nakatabang ato nga mga programa sa kahiginan. Pagpahibalo, pagpa-aware, dapat mag-ingat tayo sa ganitong sitwasyon. Ilita tayo maging kampante sa bawat isa. Dapat tayo maging handa sa lahat-lahat ng sitwasyon. Nangayon kong dispensa sa tanan nga mga FM radio na nagapaminaw sa mga Cebuano. Ako lang yung isagulan o Tagalog o English ginagmay. Tungkol kay doon tayo mga follower, listener gikan sa laing mga nason nga di sila kasabot o Cebuano o Binisaya. O na makasabot man sila Tagalog, makasabot sila English, pwede lang natin i-English o ginagmay. O na nga doon ay gipo sa media karon, dinis kabukiran, na doon ay nagsuroy-suroy from Bacolod City. Before ang Holy Week, ato karon nga doon na sila yung mga pagtulunan, dili man na malilong. May even sa laing mga nasod na ipagtulunan ng mga kulto. Kailang ihalat sa ilahang Ginoo nga dili tinuod nga Ginoo. Ritual ba? Dili pa guna ordinary nga ilahang fellowship kay tao may ilang ihalat. Aron mo mahimo na silang gamhanan. Pero why kahong sa kangit-ngit na mudaog isa. Akong mahinumduman kaniadto sa year 2000, 2006 sa isyo nga dunay magkidnap sa kabukiran, dunay magkidnap bisan asa ni ato mga panahon na magkidnap sa ning mga inkanto unang musupil usap ni mga bad spirit ba kanang mga posis mao po na ilahang iswan. Wala kita mga Kristohano karon, be careful. Dapat doon na kay authority, power from God, dili power sa tao. Dili na sila ordinary igsoon, naman na sila ikahong.
pero way gahom sa kangit-ngit nga mudaog sa kaya. Unang padayon na ako nga pagtubaya sa tanan nga mga kahigalaan, mga follower of Pisinir. Be careful, magkinahanglan mag-ampigta sa tanan nga mga sityo barangay, sa Paleo, sa Santo Niño, sa Kabagahan, o sa uban pa nga mga barangay sa Bay City o Payawan City o sa Tanay City. Una nga akong gihangyo ang tanan nga mga nasa mga barangay o kanunay mga katungdanan sa mga sityo barangay. This is a time nga makiusa ang tanan. Ato nang katungod atong dipinsahan atong kinabuhi, dipinsahan nato ang atong pamilya, dipinsahan na nato ang atong kabataan. Kaya ato ng obligasyon mga ginikanan. Una mga ginikanan, ayaw pagkumpiyansa sa inyong mga anak pagkakaroon labi na sa eskwelahan. Huwag ako pong gihangyo ang tanan nga mga tutudlo sa tanang kalinglaing mga eskwelahan. Kuntod sa maabot sa itong silya, nining atong nga silyahanan. Kaya ang purpose sa Diyos pagtabang sa nagkinahanglan, dili pagtabang pagduot nga atong angay nga tabangan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-ilihan o sa tanan nga taga-pasto, tanan nga taga-Katerimulo sa Buliga, sa Naasong, sa tanan nga mga Bilong-Hilot family. Maayong buntag kaniyong tanan. Lalo na't may gawa at di lang sa salita. Ako rang i-open o gamay ako nga silingpan diri kay medyo niinit na nga to nga area. Anayon kita mag-igsunan sa tanan nga mga Bilong-Hilot family, sa tanan nga mga Romano family, Igso Edgar, may punta kaniyong tanan diha. Sa tanan nga mga Borde na family, o sa tanan nga mga Ardinia family, mga Kabanag family, sa mga Palomar family diha sa Bodiga, sa Pasto, Igsoon, sa Naso, sa tanan nga mga Santa Ana family, sa tanan nga mga Tihana family, o sa tanan nga mga Villa Cantol family, mga Zero family, mga kaigsunan, labi na diya sa dapit sa Kantalaki, Sister Jolita, Rubini, so may buntag, mayong buntag kaninyong tanan. Diya sa proper barangay mga kaigsunan, kus Ginoo, sa tanan nga mga Uwano family, sa tanan nga mga Adjal family, sa tanan nga mga Casiris family, o sa tanan nga mga Ramirez family, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Surinio family, o sa tanan nga mga Istinder family, sa tanan nga mga Pakurada family, o sa tanan nga mga Gabunada family, o sa tanan nga mga Urok family, sa tanan nga mga Vergara family, o sa tanan nga mga Ilaw family, sa mga Tipungko family, sa tanan nga mga Dandan family, o sa tanan nga mga Candelario family, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Balasabas family, sa mga Baldosa family, maayong buntag kanina. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Imogen Candelario. Wala pa mo kalakaw Pastora gikan sa David sa Cavite o naana mo diha sa David sa Makati City sa inyo nga area. May buntag kaninyo nga tanan diha. Magandang umaga po sa inyo ang lahat dyan. Awak sa inyo nga kaupanan sa pag-training sa last ninyo nga training sa Kuwa Exam. Salamat sa Ginoo sa imo nga kinabuhi, Sir Richard, Boss Bong, watching karon sa ato nga programa. Pwede tang makagomis o laki ba ni Ubay mag-exunan ulo ang iyang profile, abay manggod na ison. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Imogen. Ang pingan mo sa Ginoo diha sa David sa Bacoor, Cavite City. O sa inyo nga mga kaubanan, sa inyo nga panglangyaw sa laing pangandaso. Ang pingan mo sa Ginoo, bisan pa man sa inyong mga kaubanan, ako lagi mga pagdasig sa inyo nga mga kaubanan sa matag pamilya. Muna nga akong gingon mga kaigsunan, diha ninyo masukot ang inyong pagsalig matagusan. Kung ikaw matinud-anon ba sa imong banakog sa imong asawa, muna nga ang imong kinabuhi o ang atong kinabuhi sa kalibutan bisan asa ta. Kung ikaw o ako mahinadlokon atubangan sa Ginoo, tugan pinaglobe. May buntag sa tanan nga taga-barangay,
Mahimutan kanyang tanan diha sa mga ampin family mga kaigsunan. O dapit sa naga sa tanan nga mga Balsamo family o sa tanan nga mga Baldosa family, mahimutan utol sa maabot. Amo lang yung giawhang pagbalik. Dili ta magkumpiyansa nining panahon. Base sa ato nga mabasa sa media, adunay mga katawhan nga nagsuroy-suroy dinis kabukiran. Adunay dili maayong intensyon. Kung dili nato sila kabisado, pwede nato na i-report sa barangay kung sa mga tanong sa atong barangay mismo dinhi sa Santo Niño. Ato man ang katungod, dipinsahan nato ang atong kinabuhi, dipinsahan nato ang atong mga kabataan, dipinsahan nato ang atong pamilya kay kita pinalanggas Ginoo Igsoon. May buntag diya sa dapit sa Alangilan Igsoon, sa tanan nga mga Silva family, sa tanan nga mga Torno family, o sa tanan nga mga Pato family, o sa tanan nga mga Ramirez family. May buntag. Atong i-play mga kaigsunan, Goodness of God, although wala may request awit makalangit. Maging bahagi ka ng pagtulong sa lipunan, manalangin. Padahal kita sa pagtumbayang kaigsunan dapit sa Lawas, sa tanan nga mga Acabal family, o sa tanan nga mga Amaro family, o sa tanan nga mga Estolonio family, sa mga Santiago family, sa tanan nga mga Silva family mensoon ng Edi Silva diya sa Lawas, o sa tanan nga mga Erosido family, mga Tintin family diya sa Lawas. Maayong buntag. Bago pa sa Sugilano mga kaigsunan ay mga nagsuroy-suroy din sa ato nga kabukiran. Be careful lang. Dapat be aware always, be prepared. Dapat mag-ingat ang bawat isa sa atin. Ilayo ng Ginoo sa tanan nga taga-Takalan na Igsoon sa Sabuhan, Pai City, sa tanan nga mga City family, sa tanan nga mga Abraham family Igsoon diya sa Takalan. Pastor Abraham, may punta kaniyong tanan diya. O dapit sa Palaypay Igsoon, sa tanan nga mga Salvador family, dapit sa nursery sa pamilya ni Noong Paterno, o sa pamilya ni Brother Dante Robiti, sa mga Robiti family, o sa tanan nga mga Olpos family ng Hulya, maibuntag kanimo diha ng Hulya, o sa imuha nga mga anak. Sa tanan nga mga Rebel family, o sa tanan nga mga Ambarante family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Amparado, maibuntag kanyang tanan diha sa dapit sa Kamandag, sa tanan nga mga Kadosali family, sa pamilya ni Dong Doroy Kadosali, o ni Nong Primo Kadosali Igsoon. O nasalamat sa Ginoo sa inyong magkinabuhi nga kanunay kamo nga naminaw sa FM Radio nining bao nga istasyon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Amancio family, sa tanan nga mga Garindo family, sa tanan nga mga Chavez family Igsoon, sa tanan nga mga Dahil family. Maibuntag kaninyo ang tanan. Ilabi na sa tanan sa pamilya ni Gao Junior Silva, Gao Bini Silva Igsoon, maibuntag kanimo diha Gao Bini, maibuntag sa tanan diha sa Kamandag. Wow. Maibuntag sa dapit sa Tuyupan, sa tanan nga mga Zero family ng Jana, sa mga Amarante family ng Andres Naguning, sa pamilya ni Exo Ricky, Exo Anet, maibuntag kanyong tanan diha. Pila man ta kaadlaw nga way tingog-tingog diri tungod kay nagabranaw gikan sa Bernes hapon pa ni balik. Unya timing sa ni balik. O na uli ang inyong ubos nga lagad from Bihorman. Diya mo balik na sabta. Anak mga kaigsunan ng atong trabaho mo na akong ipasalamatan ang tanan nga mga assistant pastor diri o magkatabang sa simbahan. This is a time magtinabakaya matapusan even sa Pilipinas sa tanan karon nga nagwas diha sa atong programa ni Ma'am Marie Grace Pinili from Bacolod. Wow. Maibuntag kanimo diha Ma'am Marie Grace Pinili from Bacolod City. Good morning pastor. Good morning usab diha.
maayong agada sa sa Subong, diya sa dapit sa Bacolod City. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi nga kanunay nagasunod sa atong programa Luzon, Visayas ug Mindanao. May buntag kanimo diha Pastora Evelyn Jimena Romano, Romano Jimena Exxon, Pastora Evelyn. Sister Juliet Romano, may buntag ng Nita Romano, may buntag kanimo diha ng Nita. Sa tanan ninyo nga imo nga mga anak. Pamilya ni Nong Tilano ng Ligya Babor, sa tanan nga mga Babor family diha sa Tuyupan. Diha sa Pilipigan mga kaigsunan, may buntag kanyong tanan diha. Kasi makadayon turong Domingo igsoon mga yung dispensa sa mga kaigsunan sa Pilipigan. Pero wa ko kaanha diha mga kaigsunan, wa pag yo'y koneksyon, wa brand out pag yun diri, naglisod ko communicate. Kaya ning kuyo ko ni Pastor Gideon itong Saturday going to Gihorngan City. Nakabalik ko kahapon, may tulog ko kagabi, kawa kato diri. Ato apos Gihorngan City nagpahulay sa duha ka gabi. So, unang mga alagad si Ginoo di takabalo sa atong trabaho. Asa ta dalon, asa ta mapatpat para sa buraton sa Mayas Ginoo. Dalay ko ng Ginoo sa tanan diya sa Pilipigan, hidid by Pastora April Mi Acalturan. Maayong buntag kanino diha Pastora, sa pamilya ni Dong Garten Turan, sa tanan nga mga Turan family nung Kitoy. Kumusta man nung Kitoy diha sa Pilipigan, sa tanan nga mga Turan. Mga Paniryo family, mga kaigsunan, Sister Nining Paniryo, maayong buntag, maayong buntag. Ni Brother Bibing, Sister Eileen Paniryo, maayong buntag kanyang tanan. Pastor, pwede shout out sa mga karanil o piano. Salamat Pastor, good morning, God bless you. Maayong buntag sa tanan nga mga karanil family, sa tanan nga mga piano family, maayong buntag kanyang tanan diha. Maaga subong sa inyo ang lahat. Maayong buntag sa tanan nga mga Paniryo family igsoon, sa pamilya ni Brother Junjun, Sister Jinky Paniryo, maayong buntag kaninyo diha sa Pilipigan. Sa tanan nga mga sa pamilya sa mga Moran family, Sister Maymay Moran. Salamat sa Ginoo sa ato nga unang adto ko dito once a month. Sa usa ka bulan adto ko sa Pilipigan igsoon alang sa mga pagpinasigay kaya sa mga bulatan. Although magkaigsunan by Mayo, by me, from Gihorngan mo bisita sila atol kayo sa atong celebration din sa Shine FM o sa atong dakong pagpasalamat sa Thanksgiving. Wow! Atong makauban usab ang atong mga music team diya sa Gihorngan City. May buntag sa tanan nga mga Dahil family, sa pamilya ni Sister Lorna Dahil, sa imo nga pamilya, sa tanan nga mga Babor family, Brother Christopher Babor, sa pamilya sa mga Lagunero family, Brother Jason Lagunero, may buntag kanimo diha Brother Jason, Sister Diday Visitasyon, sa pamilya sa ni Brother Tata Paniryo diha sa Kapadyangan, Bai City. Sa kanya ko ni Brother Doy Paniryo. Sa mga Buagas family, maayong buntag kanimo diha Dong Felix, maayong buntag Sister Anang Gamay. Sa tanan nga mga Buagas family. Sa mga Kabanang family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Evelyn, kanunay yun silang nagambina napati sa SNFM. Ibuntag yan mo Sister Evelyn, Kabanang sa imo nga tibuok nga pamilya. Labi na sa pamilya ni Brother Rudy, Sister Diding Kabanang, sa tanan nga mga Rumbiti family, sa tanan nga mga Dumahin family diha sa dapit sa Pilipigan, sa tanan nga mga Saguban family, sa tanan nga mga Sambilan, Nong Densyo Sambilan, may buntag kanino diha. Pamilya ni Paring Israel Babor, may buntag kanino diha Paring Israel. Sa pamilya ni Gaw Imbong Rubiti, sa pamilya ni Gaw John Rubiti, sa pamilya ni Dong Bani Rubiti, diya sa dapit sa Pilipinas.
Sa tanan sa luwer tuyupan mga igsoon, maing buntag kaninyo mga tanan. Diya sa tuyupan mga pinangga. Namong mga follower sa pamilya ni Pastor Lokring, Siray sa mga Siray family, sa pamilya ni Pastor Kabanag. Diya sa tapit sa Kabanbanan. Anytime mga kaigsunan ang kanunay namo gipaibalo. Invitado ang tanan nga mga follower listener sa Saint FM sa umalabot nga Mayo 16 ato lusab sa dakong celebration sa Saint FM o sa ato nga Thanksgiving dinhi sa maong nga dapit sa Balo Church mga kaigsunan. Aron na tayo daghang mga bisita sa naglain-lain nga mga area o lugar. Ato nga pinaglory mga kaigsunan mag-usa-usa tang tanan diri. Welcome ang tanan igsoon di sa unsang organisasyon title sa tibok kalibutan. Welcome ang tanan. May buntag diha sa dapit sa Manialas, Pastor John Arias. May buntag kanimo diha sa mga Rio family, Sister Jovelyn Rio. O sa mga Silva family, Juanito Silva, Julita Silva mga kaigsunan, sa mga Malgi family, Rudy Malgi. May buntag kanimo diha Rudy o sa mga Malgi family. Sa tanan nga mga Villagantol family mga kaigsunan diha sa Kasagangkang sa pamilya ni Brother Arnulfo mga kaigsunan. Arnulfo Villagantol nga naglanog-lanog ron diha matud pa niya mga kaigsunan sa ako nga pagkakita last week. Atol kayo sa pasalamat sa Manialas. Sipa kayo pastor dito kay among gigamitan og dako nga sound system. Wow, grabe. Nindot kayo ang pagkamayos Ginoo sa atong mga kinabuhi. Sa tanan sa pamilya usab ni Pastor Nonoy Arias diha sa Kasagangkal matud pa niya siya usab na minaw sa Saint FM. Wow. Sa pamilya ni Sister Shasha Arias Villagantol mga kaigsunan, may buntag sa tanan nga mga Villagantol family. O sa tanan nga mga Garrigo family o mga Moharis family. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. O sa tanan nga taga Nasindan sa pamilya ni Consial. Matud pa si ang intag sa maigsoon nga si Sir Angelito Cadiz from Bay City nga nakaroon niya nagtrabaho sa police station sa Bay City. Matud pa niya Consial dia ini si Brother Jody Plaza maigsoon. May buntag kanimo diha Consial Jody Plaza dasa Nasindan. O sa tanan nga taga supo-supuan igsoon sa mga Santiago family. O sa tanan nga mga Aguilar family o sa mga Domingo family igsoon mga Turco family, maayong buntag mga Tugo family. O sa tanan nga taga dapit sa Latawan maigsoon, may buntag kanimo da Sister Gregor, Sister sa mga Teorica family, Sister Celia, may buntag kanimo Sister Celia o sa mga Limbaga family igsoon. May buntag diha sa dapit sa Nagbaan sa tanan nga mga Malgi family o diha sa dapit sa dapit diha sa maong Akang Hatap. May buntag sa tanan nga mga Villagantol family, Dong Ros Villagantol o sa mga Baldado family, paring Indoy Baldado o sa pamilya ni paring Dong Ernesto Badoy sa mga Badoy family, Dong Artemio Badoy. O sa tanan nga mga Malgi family, sa mga Buangas family, sa tanan nga mga Uyang-Urin family, sa tanan nga mga Limbaga family maigsoon diha sa dapit sa Kanatap o sa tanan nga mga Kasal family, sa pamilya ni Dong Sinto Kasal, sa pamilya ni Dong Johnny Dong Boboy Kasal o sa mga Katubig family maigsoon, may buntag kanimo diha Dong Rodel Katubig, may buntag. O sa pamilya sa mga Tanaid family, Dong Junol Tanaid igsoon diha sa dapit sa Kabugan, Paleo Tanay City. So sa tanan nga mga Romano family igsoon, may buntag usab kaniyang tanan sa tanan nga mga Makay, sa tanan nga mga Fernandez family diha sa dapit sa Paleo sa Kanhatap o sa Maine. Sa pamilya ni Dong Ronnie Doria igsoon, may buntag kanimo diha Dong Ronnie.
Sa pamilya ni Gauroni Robiti may butag kanimo dia Gauroni. Sa tanan nga mga Caldo family, sa pamilya ni Paring Boboy Caldo, sa pamilya ni Paring Isi Caldo, pamilya ni Paring Odoy Konsyal may butag kanimo dia Konsyal Odoy Caldo may butag kanimo tanan. Sa tanan sa pamilya ni Paring Ezekiel Caldo, sa pamilya ni Nong Iro Caldo, sa mga Kalunsag family, Nong Fredo Kalunsag, sa mga Kalunsag tanan dia sa Dapit, sa Namonbon Exxon. May butag sa tanan nga mga Villares family, Paring Tata Villares Exxon, sa tanan nga mga Uyagurin family, sa mga Filipino family, sa pamilya ni Paring Lito Uyagurin Magkigsunan Mats Mariefing, sa inyong mga anak si Sister Manilin, Pastora Sherilyn, Angelo, Angeli, Samuel, Jotang, o sa mga apo nilang Paring Lito nga si Ian, si Jan, Yana, si Hok, si Janho, o si Inday, Sophia Fit, and so may buntag kaniyong tanan diya sa Dapit sa Namonbon, o sa mga Kalibo family, sa mga Jimena family, Pastor Michael Jimena, sa mga Loquinio family, sa tanan nga mga Martin family mga kaigsonan, sa tanan nga mga Bilong mga Kalimot family igsoon diya sa Namonbon, sa mga Kalabangwel family, sa mga Rubiti family, Nong Iboy Rubiti, sa pamilya ni Brother Jan Rubiti, Sister Salsi, sa inyo hang duha ka mga anak, sa pamilya ni Brother Juan Rubiti, Sister Ann, sa inyo hang mga anak. May butagan yung tanan diya sa Dapit sa Namonbon, sa tanan nga mga Estoconing family, sa pamilya ni Dong Pilo Estoconing, sa mga Ganapan family, sa mga Lopez family igsoon, sa mga Mercado family, Dong Ansing, Dong Sarrito, may buntag kaninyo nga tanan. Sa tanan diha mga kaigsoon, sa mga Kalimot family, sa mga Ardinia family, Nong Sidro Ardinia, may puntagan yung tanan diha sa Dapit sa Lower Balok, sa pamilya ni Dong Marlon Ardinia, may puntagan ninyo diha. Sa tanan nga mga Violeta family, sa mga Landisa family, ni Brother Artemio Landisa, sa mga Kistasyon, Pastora Renren Kistasyon, may puntagan ninyo diha sa inyo ang matag pamilya. Sa pamilya sa mga Adlawon family, pamilya ni Dong Pimpi Adlawon, pamilya ni Dong Tony Adlawon, sa pamilya ni Dong Rico Adlawon. May puntag sa mga Kabanag family mga kaigsonan, Nong Dading Kabanag, no Nang Mokrit, Sister Bibi Talon Exxon, may puntag kanyo. May buntag sa kanimo diha sa tanan nga mga Amante family, Sister Elisa Amante, Sister Roxanne, Sister Rhea Amante, Dong Otto Amante, Do Ainday Amging, Brother Rico, may buntag kaninyo diha sa atbang dinhi sa FM Radio Studio Exxon. May buntag sa kinabuhi ni Brother Junior Silva, Dong Randy Silva, Nang Tingting Silva, pamilya ni Dong Alturo Silva, sa pamilya ni Dong Johnny Silva, sa pamilya ni Jima Silva, sa pamilya ni Paring Renato Matsrakil, naglantaw karon si Sister Rhea Love Silva, Librando from Lapu-Lapu, Cebu City. Sa tanan nga mga Bolgado family, pamilya ni Nong Mongding, Dong Erning Bolgado, may buntag kaninyo diha sa Dapit Upper Balok Igsoon, sa tanan nga taga-Tatad, sa tanan nga mga Santiago family Igsoon, sa pamilya ni Nong Baduring Santiago, pamilya ni Dong Giovanni Santiago Igsoon, sa pamilya ni Nong Herme Olo mga kaigsunan, si Pastor Risi from Pasay, wala man tingali makagayon, tingali to aron sa panagatan, na minsahe man to siya nga kundi siya
Sunod sa ato nga live, tuas siya sa panagat karon dia sa Pasay. So, muna nga dia sa Pasay na kumagyod ka ng dagat. Muna panginabuhian usab dia sa mga residente sa Pasay. Baybutag sa tanan nga mga Baldonado family nong Hirme, pamilya ni nong Hirme, pamilya ni Dong Roy Baldonado. Dia sa dapit sa nagtuwal sa mga Pansito family, pamilya ni Dong Cody Pansito, pamilya ni Dong John, sa mga Bayot family, pamilya sa mga Mabilog family, Brother Gumir, Sister Alma Mabilog, Dong Alcin, Dong Alfred May Buntag, sa pamilya sa mga Silva family, Dong Elmer Silva, pamilya ni Day, Sister Christina Isoan, Silva Maison, sakto man ni ako ang angalan nga gis ko diri. Pamilya ni Brother Elmer Silva. Sa pamilya ni Sister Percy, Brother Julie Silva, Brother Joker, Brother Hiner, Sister Rina May Silva. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Padayon lang kita isoon ya sa pagpangalaga sa buhi nato nga Dios. Salamat sa Ginoo sa pagkamadasigon dia sa pagpangalaga sa buhi nato nga Dios. Wow, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Ilabi na sa mga sabani usab family isoon sa pamilya ni Dong Jojo Sabani, may munta kanimo dia Dong Jo. Sa tanan nga mga Bastona family dinhi sa Punglo. Dong Rensao Bastona. Sa pamilya ni Maring Bising, sa tanan nga mga Karabangwil family di sa Punglo isoon. Sa mga Ramirez family, dia sa dapit sa Punglo. Sa mga Lasula family Mexoon, nung Alex na Maming, may buntag kanimo dia, nung Alex na Maming, may buntag. Sa pamilya ni Dong Dani Lasula, Dong Bugoy, Dong Joseph, may buntag kanimo tanan dia. Sa tanan nga mga Andaya family, Brother Dinas Andaya isoon, may buntag kanimo dia. Sa imuhang nga panimalay, Sister Renfren Silva Andaya. Sa inyong mga anak, Paring Buboy Santiago, may buntag kanimo dia Paring Buboy. Ni Dong Alin at Daon isoon, may buntag usab kanimo dia. Sa tanan nga mga magtutudlo diri sa Patricio Memorial High School. Una nga ako po nga gihangyo ang tanan nga mga magtutudlo gikan sa elementarya ngadto sa senior high school sa grade 11 o grade 12. Atong i-remind ang atong mga kabataan sa ato lang ini mamalihok sa kanin yung ma'am sir. Sa ato nga nadungog nga balita nga dunay mga tao nga nagsuroy-suroy di sa kabukiran. Ato ni sila nga monitoron o niya kun dili nato ni sila kabisado o kaila. Pwede nato ni sila nga ma-interview mismo. O ato ni nga hindi pang hinaot ang ato nga mga buhatan o sa adunay katungdanan sa ato nga barangay sa Santo Niño, ilabi na sa ato nga barangay captain, Honorable Vergara Igsoon. Salamat sa Ginoo. Ako lang yun nga gipaabot din sa kahanginan usa ni ka communication nga makatabang usab sa atong mga ginikanan nga dili ta magkumpiyansa dinhi sa atong nga palibot. Base sa mga isyu angay usab nato na nga salmutan Igsoon kay kaayuhan man niya ang ato nga gihimo para sa komunidad. May buntag kani yung tanan diha sa dapit sa hidid by Ma'am Reyes, may buntag kani mo diha Ma'am Reyes sa tanan nga magtutudlo gikan sa grade 7 hangtod sa grade 12. Sa tanan nga mga Amante family, dong sani Amante sa mga Ibanez family diha sa Naguwa Igsoon, may buntag. May buntag kani yung tanan sa mga Ibanez family, mga Kabanag family. Sa tanan nga mga Asiro family, dong RJ Asiro, may buntag kani mo diha dong RJ Asiro sa mga Artinia family. Sa pamilya ni Dong Lando ni Dayjoy, may buntag kanyang tanan. Sa mga Palomar family, sa pamilya ni Dong Romy Palomar, sa kinabuhi ni Dong Ibi, pamilya ni Dong Bibi, pamilya ni Dong Nilo Palomar, ni Sister Ili, may buntag kanyang tanan diha. Sa pamilya ni Dong Ilmi Pabro ng Emilia, sa pamilya ni Dong Floyd, may buntag kanimo diha Dong Floyd, Sister Kinky, sa pamilya ni Dong Kaloy,
Aguilar may buntag. O sa tanan nga mga Tano family, sa pamilya ni Sister Michelle Tano. O sa pamilya ni Dong Algin, nakabalik na si Dong Algin sa Siquijor. Nabilin si Sister Chari Igsoon, Tano Igsoon. Sa pamilya ni Sister Miriano Yangurin. O sa pamilya ni Brother Litoy Tano Igsoon, Sister Elnas Tano. O sa kinabuhi nilang Dong Chip Dumakmak nga nagwas karon sa atong programa gikan kayo sa Kandawhay, Dumaguete City. Sa pamilya ni Sister Ilaria Ilhing, may puntang kanimo dia Sister Ilaria sa tanan nga mga Ilhing family. Sa imuhang mga binalay apo mga umaga o mga pag-umaga. May puntang sa pamilya ni Brother John Ricky. Badoy may puntang kanimo dia Brother John Ricky. Salamat sa Ginoo. Hinaot ko sa ako nga gitugon sa imo sa kinabuhi ni Pastor John Arias. Dipindi sa iyang time ay son. Salamat sa Ginoo sa pamilya ni Paring Joel Tano, si Maring Gigi Tano, sa inyong tulo ka mga anak. Sa pamilya ni Dong Bimboy Filomeno, maayong buntag kaninyo nga tanan. Ilabi na sa pamilya sa mga Palomar family, Mats Aisa, maayong buntag. Mo diha Mats Aisa. O sa pamilya ni Dong Joseph Toko, Sister Ching Ching, maayong buntag kanimo diha, lanog-lanog usipa kayo ang FM Radio. O sa pamilya ni Dong Naldo Pablo Day Aurora. O ni Dong Jumari Badoy, maayong buntag kanimo diha Dong Jo. Badoy diya sa basketball court so nga area. Sa pamilya sa mga Eliama family, Nong Inok, Nang Ili, Eliama, o sa inyo ang mga anak. Sa pamilya ni Paring Ritsaw Tuko Igsoon, sa mga Laporte family, sa pamilya ni Dong Rogelio dahil sa imo ang kapikas kinabuhi. Maayo buntag sa mga Laporte family, pamilya ni Dong Romel, Dong Sister Rowena Laporte Igsoon, Dong Rodelio o kay Dong Don John Laporte. Sa tanan nga mga Lebrando family, may buntag kanimo dia Paring Arman Mas Parak Lebrando. O sa pamilya ni Dong Primo Day Lorna, may buntag kanimo tanan dia. Wala na ba'y atong kalimtan diri atong mga kasilinganan megso mo na nga mga yung dispinsa. Labi na sa itong keksonan din sa balok. Doon mga panahon nga dili na ko mabensyon ang inyong mga ngalan o giadapit sa Pilipigan o sa tanan nga makatawhan doon ay panahon nga atong mga sailuhan. Mga yung po ninyo o dispinsa kay doon ay mga panahon nga malimot ko sangahan, baton pas taga Cebu, sangahan o niya sa Aplido. Unang usalan na ba'y isultay sa taga Cebu sa kanang pulo nga Aplido. Isyon na, kaya wala bislayin niya usa mo na pag ditong ng Aplido be. Okay ra ang ngalan, kaya may ngon matangahan. Niya ang ulo, oo, anak man na. Pero ang Aplido may iso, sa man na paglitok, anak mo nang wakoy idea na iso. May buntag ganing tanan sa mga Ramirez family, sa mga Carabangwell family, sa mga Zero family, diri sa Dapit, sa Rapper, Ponglo, so. Sa man pa magkatawhan nga gusto magpag-grip din sa ato nga buhatan, open o able ang ato nga mga panahon para pag-entertain sa katapusan ninyo kamang kinabol. Although by Mayo sa 16 mag-uban-uban tang tanan from Gihorgan. Basin doon ay taga Cebu City o sa nagikan sa Cebu City o sa tanan nga naminaw sa St. FM. Welcome ang tanan so. May buntag o salamat sa Ginoo ang atong oras. Medyo alas 6:30 na, alas 6:31 sa kabuntagon alang sa kasayuran sa tanan nga naminaw sa St. FM. Atong oras karon alas 6:32 na sa kabuntagon. Atong kulay orasan isoon. May buntag o niya atong ning sirhan niya sa mga pag-apo. Labing gamahanan o silimbahon ka nga Dios. Salamat o Dios sa imong pag-sustain na mga kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagtiguban, sa imong pagproteksyon o pagbantay sa matagusan ng mga pamilya. Sa tibok na kong panimalay, sa akong among mga anak, sa akong ugangan, sa tanan namong mga eksunan dinhi sa balok ug labi sa Pilipigan ug sa tanan karon na nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas, sa Mindanao, even sa Sweden, even sa Brazil, even sa Kuwait, sa Saudi Arabia, even sa Singapore ug sa Malaysia ug sa tibok kalibutan amahan nga nagasunod dinhi nga ato dining mao nga programa Lord Jesus. Salamat o Dios sa tanan nga mga FM radio na naka-open sa ilang mga panimalay
Adin ang imong mga pulong mga mensahe amo kini kinabuhi sa tanang panahon, Lord Jesus. Dungog og himaya nga nalang gyud kanimo ang tanan o Dios, bisan mama sa among station manager Reverend Gideon Candelario. Salamat o Dios sa imong pagproteksyon sa among biyahe ni atong nilabay nga Sabado o sa among pagpauli kahapon adlaw na maayo ang among pagpamauli sa among tagsa-tagsa nga mga punoy-anan. Salamat o Dios sa daghan nga mga ipatrabaho. O salamat o Dios ang ihangyo ang imong presensya, ang wisdom analysis ikan kanimo amahan tungod kay akong gila wala ako'y aran mahimo kuno likaw sa akong kinabuhi. Kadungganan kay mayaan nga nahanagid kanimo ang tanan pinagisa ngalan ni Hesus. Ang tanan magaingon. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagwa sa Facebook Live Busong Visayas and Mindanao Amen sa laing mga nasod o sa tanan nga naminaw sa FM Radio manapilit ang inyong ubos kalagan. Ubos nga amigo sa kanginan sa radio. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan sa atong general station manager Reverend King Ryan Makasaol, ani araw sa Panginoong ubos kalagan ini sa kanginan, ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga magwawali sa pulong sa Ginoo Pastor Sapri Candelario manabili sa pag-ingon. Gracias sa Dios o ang pagigambit sa Balang Espiritu Santo ang mag-auban sa tanang mga balaan gikan na ng oras karon alas 6:34 na sa kabuntagon. God bless everyone. Mayong pagpangapi, mayong pagpamainit. Once again, be careful sa tanan nga naminaw karon sa FM Radio base sa ato nadunggan sa palibot gikinahanglan pag-amping ta. Salamat sa Ginoo, mayong buntagan naman. Ang pikantas Ginoo, Exo.